the main speaker event of this katinawan sa pagtuo. Okay. He is a member of Commission for Social Communications in the Diocese of Tagbilaran, Bohol, the Vice Chair on Commission for Deliverance and Exorcism in the Diocese of Tagbilaran, Bohol, the Vice Chair and Catholic Faith Defenders Director on Commission for the Bible Apostolate in the Diocese of Tagbilaran, Bohol. So proud kitang taga Bohol, no? Kaya nagitay mga inani nga ginasahan sa Ginoo. And the parochial vicar in Holy Infant Parish, Valencia, Bohol. Sa walay paglangan-langan, mga igsoon ko diha ni Kristo, usa ka masigabong palakpakan kang Father Darwin Gitgano. God is good all the time. Atong pakpakan, ato Ginoo nga uban ato karon o nagtandog natong tanan karon sa iyang kamatuoran. Amen. So tungod sa kamatuoran ni ata ang uban pod gikan pas laing kalibutan ni ari jud. Aron mo tambong nining atong pagpadayag sa mga pagtulunan sa Ginoo. Amen. Atong pagpakan siya. Umatod pa sa to Ginoo sa San Juan, pasalamat kita sa atong mga kaparian dinhi sa Rigla, si Father Migs, si Father Jimmy, si Father Lukinga. Tunggaan na itong masipampakpak kagatong mga kaparian dinhi sa atong parokya dinhi sa Rigla. Ang atong Ginoo, before ta magsugod, nagampo naman ta, no? Magampo na sa ta. Nya panglingkod lang mo. Nya kanang katugon, katugra mo. Kantahan na mo na kog pahulay nga dayon. Libre ra. Magampo ta in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the name of Jesus, I forbid any demonic interaction and communication, and I seal this whole area to the most precious blood of our Lord Jesus Christ. And I consecrate all of us here to the Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mama Mary. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Together, glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang atong Ginoo mingon sa San Juan 10:16, ningon siya, ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila, kinahanglan dadon ko usab sila nganhi, ug mamati sila sa akong tingog, ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Unsay gusto sa to Ginoo, doon na pa ko'y mga katawhan nga wa masakop sa akong panon, sa ako turil.
gusto ko nga kuhaon ko sila aron mahimo silang usa ka pila ka panon, dili daghang panon, mahimo silang usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Nakinsa man ang usa nga magbalantay. Oh, si Kristo man na ato Ginoo. Pero kinsa gitugyanan niya? Nasa San Juan 21:15. Kinsa man na? Kinsa na? Kinsa nang tawhana? Si San Pedro. Ningon si dinhi sa ito basahon lang ha. Sa San Juan 21, nindot kay ini ang inang conversation ni San Pedro og ni Jesus. Nagtukod siya usa lang ka turil. Pila? Usa. Dili mga turil. Dili mga panon. Gusto ko nga sila mahiuli sa usa lang ka panon. O kinsa may gitugyanan nga magbalantay? Si Pedro. Dana sa San Juan 21:15, human sila nilagpangaon, nangutana sa Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo niining mga butanga? Siya mitubag, oo, Ginoo, nasayod ka nga gigugma ko ikaw. Og si Jesus mingon kaniya, ati man na ang akong mga karnero. Pakana ang akong mga karnero. Kinsa day ang gitugyanan sa usa ka panon? Si San Pedro. Ang pangutana karon, apil bata sa panon ni San Pedro? Kiri raman pikas na nubag. Kiri day no, mga kanding. Duhar ba kanding og karnero? Ang dili maapil sa panon ni Pedro, mga kanding. Akong amigo nga Iglesia ni Cristo, ingon siya nga, kay baw ka Reverend? Ingon nga, daghan na rabang nibalhin og namalik sa Iglesia Katolika tungod sa pagsangyaw sa kamatuoran. Ingon siya nga, kanang namalik ninyo, mga kanding na. Unsa to? Kanang namalik ninyo, mga kanding na. Nya di naman dinigikan. Gikan man ninyo namalik. Hindi uyuna nimo nga dun gikan din ninyo ang mga kanding. Akong gikomedyahan siya, ikaw na ang magbalantay sa mga kanding. Muna nga, ang pangutana karon, apil bata sa usa ka panon? Apil bata sa usa ka turil? Nagitugyan nganto ni San Pedro. Very good. Naningog na mga kanding. Parang ingnong di kanding. Nitingog lagi. Muna mga kigsunan ko, apil bata ni ini, kinaapilan. No? So, nayo ba nanindog, no? Ubay-ubay ang nanindog tapos gawas, no? Ato pakpakan ng Ginoo. Og mao kini ang nahitabo sa panahon sa Ginoo. Libo-libo ka tawo ang magsunod-sunod sa Ginoo. Nganuman ang iyang gidala, dili opinion, kamatuoran. Kung wala gani mamati nimo, posible ang imong gisangyaw opinion. Ikaw ug ako adunay opinion. Pero ang Diyos walay opinion. Kamatuoran. Amen? Atong pakpakan ng atong simbahan. Og dugang paniana makaigsunan, kabahin bata sa panon, nyagi bantayan ni San Pedro. Makakonek bata ni San Pedro, manay pinakanindot. Kung ang imong simbahan gani, way koneksyon ni San Pedro, pagduha-duha na. Dito ko every month mag-market preaching man mi, every
semester mag-Grand Bible Rally mi dito sa ato Diocese of Tagbilaran. Ibaw mo, day usa ka pastor ingon dito, sukok kay siya, kay yang giatake pag-ayo ang atong simbahan. Ako sa gingnan, Brad, atakiha ang ubang simbahan. Ayaw atakiha ang simbahang Katoliko. Kaysa kadaghang simbahan, ang simbahang Katoliko pa dyo'y imong atakihon nga tinukod sa atong Ginoo. Wa ka mauwaw ang tag-iya ng Biblia nga imong gikuptan Katoliko. Ang nagbutag bersikulo sa chapter sa Biblia, si Cardinal Hugo de Santo Caro, ang nag-compile sa Biblia. Kung wa pa na makompile ang Biblia, nangahanaw na. Unang si Martin Luther, ang father of Protestantism, ingon siya, kung wala ang simbahang Katoliko, wa tay kabang kaagan, wa tay hanaw sa pulong sa Ginoo. Mapasalamaton kita sa simbahan, kay kung wa ang simbahang Katoliko, wa tay kalibutan sa pulong sa Ginoo. Utang nato sa simbahang Katoliko ang pulong sa Dios. Di ka ang inyong amahan may nisulti ana. Unya ingnon ninyo ang simbahang Katoliko sayop nga nagpaputokapi ramos Biblia. Nya kita nun nasayop ang original, katawanan kayo, ang original mo'y nasayop, ang nagpaputokapi mo'y nasakto. Wa mo mauaw. Inyong ingnon sayop ang simbang Katoliko nga si Kristo gani ang nagtukod niini. Nya kung sakto mo, kamoy sakto, tinukod ra mog taon kung nasayop ang kang Kristo, samot na mo. Uy. Inyong i-accuse ang simbahan ni Kristo nga sayop. Nya tinukod niya, nya wa mo mauwaw nga kamo tinukod ni Kristo. Tao. Nya inyong i-accuse ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga sayop. Wa mo kuyape. Sa market preaching na mo dito, mingaw na kaayo ang Plaza Rizal. Ano man, ang amo dito sa Diocese of Tagbilaran, uy nanay, mas nanay, no? Kauban ako sa Holy Land, no? Balaan na kini nanayan, no? Kung nagpasan sa iyang kuan ito bag, kay naguba ang stroller. Iyang gipasan. Secret. Ay, saba pa der. Ang naitambo mga kaigsunan dito sa Diocese of Tagbilaran, ang ato mga evangelizers merkando gipalitan nato sound system. Alos kada corner sa syudad sa Tagbilaran dunay CFD dito nagsangyaw. Ingon mga lain tinon asa naman mi mo sangyaw ini. Hastang drivers tricycle makigdebate naman. Kay duna naman sila'y kahibalo. Itong pakpakan ang Ginoo. Balik na, doon na ba tayo koneksyon ni San Pedro? Kaya ningon man ito Ginoo, doon na pa ko'y daghan nga mga karnero gawas sa usa ka turil. Kuhaon, say gusto sa Ginoo, kuhaon sila dili pasagdan. Uy, doon na galing mo yung pare nga, pasagdi na sila. Wa ka mo sunod sa atong Ginoong Hesukristo. Ningon ng atong Ginoo, duna ko'y mga karnero nga gawas nining maong turil, kuhaon ko sila aron mahisakop sa usa ka turil o bus sa usa ka magbalantay. Kinsay inyong gisunod? Ako masukuha with feelings. Ay mo tanaw ka sa minaw ka sa DYHP tatak RMN. Nya di butangag kinabuhi sa mga dramaturgo ang ilang isulti, nag-away pa ng litan, nasuko ko nimo. Promise. Lagot kay ko nimo no. Yanong imo kong gibarang. Nagsuka-suka na nung kog lansang. Tungod sa kasuko nako nimo, kuuton ako pistula ha. Akong kabliton. Bang.
Yung pagka-uwi, mga dramaturgo. Pero kung ang mga dramaturgo butangag kinabuhi, ang ilang role, suko ko nimo. Pero tidak kong sukua. Aniya, kung uto na ko akong pistola, huwag akong ituon sa imong dagway. Huwag niya, kabito ng bang, bang, bang! Ah! Hindi mo na pong tinuod. Pero kini ako, di ni mo rag tinuod. Tinuod yun eh. Unsay gustos Ginoo, kuhaon ko ang nahigawas sa simbahan nga iyang gitukod aron mahimo silang usa ka panon. Ubos sa usa ka magbalantay ug mauna ang original nga plano ni Kristo. Kung doon na gani opposite nga plano ana ayaw mog tuo, bakak ka na mini na nga Kristo. Mini nga nakapropeta, mini na nga magtutudlo. Amen. Unsay gustos Ginoo, kuhaon ko sila aron mahimo silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Kinsay magbalantay? Si San Pedro. Nakaron, kitang Katoliko makakonek bata ngadto na San Pedro, perting koneka. Kay si San Pedro before namatay, niadto siya sa Roma. Pag adto niya sa Roma, dito siya gipatay. Og moadto ta sa Roma ron kanang St. Peter's Square, St. Peter's Basilica. Mo ni ang altar. Kaluyan ko sa Ginoo tungod sa mga igsuon ng Iglesia ni Kristo, nakaadto ko libre. Kung wa tong Iglesia ni Kristo, di ko kaadto didto. Kay nasikat bang ko tungod nila, no? So daghan ang mga travel agency mag-apply, no? Libre raman basta magpari ka, no? Mo nang ganahan mo matug laing lugar, pagpari mo, no? Libre ra. Pag adto na mo dito sa Rome, mo ni ang St. Peter's Basilica. Ako gyud ng tourist guide, munaog ta. Kay ubos ana naa ang mga bukog ni San Pedro. Pag naog na mo dito, naa jud dito ang label. Unsay Tagalog, English, Latin og bukog. Basta X. Ingon dito nga ang interpretation ato naa din higilubong si San Pedro. Na dito ang ubos ana mga Santo Papa, tanang Santo Papa to nalubong sa Roma. Ang sentro si San Pedro. Mao nay rason nga gitawag tag Roman Catholic in communion with Peter. Hoy. Mao na gitawag tag Roman Catholic in communion with Peter. Mao nang ang atong Santo Papa hangtod karon naa sa Roma, naglingkod sa gilingkuran ni San Pedro. Mo nang atong Santo Papa tua sa Roma. Napoy komedya. Isang asang lugar kunong daghang bayot sa kalibutan. Mamo kay baw? Naa sa Roma. Mamo kay baw nga no? Tua ditong Papa. Komedya ra na kay seryoso kay moron ba, no? Uban katugon giduka. Mahagbong mo sa inyong bangko, adyo koy saan na ha, no? Unang katawhan sa Dios nga niya dinhi karon, mao nay gusto ni Kristo. Kung ang imo ganing simbahan not in communion with Peter, pagduha-duha na ni ana. Unang dito sa ato nga parokya, doon na tayo gitawag sports and evangelization. Karong September 23, mag-ihaw mig tulo ka baboy. Tulo ka baboy. Muduaw mig duha ka baryo. Amo tong ihawo ng baboy. Unya, ang mga tao, complete attendance. Kay naay kaon. Nya may sugo sa tong Ginoo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. O ikaw, Pedro, sugod karon, dili na ka managat og isda. Managat ka na og mga tao.
you become a fisher of men. Managat na ka og mga tao. Nasa Biblia wa. Yung saon man nato pag kakuha kung mamasol taron niya way paon. Nakasuway na ba magpamasol niya way paon? Ang inyong silingan mingon, asa de ka? Mamasol ko. Unsay paon mo? Way paon. Mingon mo silingan, nabuang naman siguro nina. Yung na paon, akakuha sa gagdaghan. Madang nga, kini stimulus lang ihaw mig baboy. Nya magdaha sa kog duha ka container nga bahalina. Kay paon man Ito mga ganahan mo, inom ba? Gamay ra nang ako kay ka Kristo tadyaw man jud to. Ang kuwang ra ning ako kay duha ra man ni ka container. Ang ka Kristo tinadyaw to. Kung ako malipat mga 7 to katadyaw, nya dito misulilan. Kay ba mo ang tadyaw mas taas pa nako. Ang usa ka tadyaw, kadako ba ning tadyawan Dito sa kasal skana ba? Dako kay tadyaw dito. Di po dako magakos. Una nga kining akong duha ka container to ba, kuwang ranis kang Kristo kay mga 7 man jud to katadyaw. Grabe tos Kristo mo painom Nya kung protestante po tos Kristo, wa jud to'y bino, juice to, tang. Nya katoliko man si Kristo. Warang katoliko panahos kasal daghan kay inom. Kanang inyong inimnan gamay ra na. Tadyaw man to ka Kristo. Manang mingaw pong kasal kung way inom, no? Mingaw, no? Muna si Kristo, nahutan na guto. Sa ito pa nangahubog, dan juto kay nahurot naman. Kung ingon pa to, kung pastor pa to si Kristo, ayaw na, oy. Maghimo-himo, patag milagro, Mama Mary. Ayaw na, oy. Nangahubog na sila, Si Mama Mary may nihangyo. Unsay isugo sa kong anak, ha? Tumana, jod. Jawar pa, jod, maabot akong panahon. No si Mama Mary may nihangyo, ang berhin sa rigla may nihangyo. Masay na itabo, tinadyaw, atong pakpakan na ito, Ginoo. Muna imong gihimo dito, as person evangelization, alas 4, magbisan ako, daghan na kayong mga tao. Alas 5, praise and worship sa mga charismatic. Kung doon ay disco ang kalibutan, din disco ato Diyos ko sa sayaw o mga katauhan sa Diyos ito, perting lingawa. Every month man na mo buhaton. Unya, human sa praise and worship sa mga charismatic, mo evangelize din ko. Akong i-highlight, highlight ang Eucharistic miracle sa Lanciano, Italy. Tanawan ninyo din na ako i-discuss. Itong nahitabo nga ang pahan na himong unod ni Kristo, ang bino na himong dugo ni Kristo sa Lanciano, Italy, the greatest miracle of the Eucharist. Dito sa Buenos Aires, Argentina, ang pahan na himong gapong tinuod hangtod karon wa madugta. Dito sa Poland, sa Argentina, nya mga scientist, mga doktor, hangtod karon maglingot-lingot. Kaya inig-examine nila ang pahan nga na himong unod, tinuod nga unod sa tao. Lain-lain nga lugar, lain-lain nga dapit, ang bino tinuod nga dugo sa tao. Munang masyak ang mga katauhan sa Diyos. Ako silang ingnon nga kining ang atong gianha sa misa dili ng pare. Atong gianha diha ang lawas ni Kristo. Munang mga tatay, mga nanay nga niya din ni karon, dadanin nyo yung mga anak aron sila makakaon sa pain sa kinabuhi. Muna ang ato unod sa evangelization. Human sa evangelization, alas 8 na dyan sila makakaon. Dinner na. Kaon. Perti naghana. Complete attendance. Doon naman tayo sound system. Perti duta. 400,000 ang atong palit ana. Para lang yun sa evangelization. Gasto ganita o decoration. Panahon sa pista, 80,000, 100,000 para lang sa decoration. Pero tihikta mo gasto sa evangelization. Tinuod dili.
Unya human ni ana magdula na mi, humagkaon. First quarter ang magduwa mga nanay, wide ribulay, basketball. Way runingay, way outangay, way out. Wa po'y syatay. Kinalingawan. Nya sa second quarter mga tatay may magduwa. Mga amahan, nya amahan sa ko ato kumuduwa didto. Nya sa third quarter mga ulitaw, sa fourth quarter mga dalaga. Munay sports and evangelization. Abi ninyo before ko ni anhi sa Cebu, day tibok pamilya ni duol nako. Father, more than 10 years me membro sa New Apostolic Church. Pero Padre, imo ba ming dawaton? Mubalik mig Katoliko. Tibuok pamilya. Wala kong maghiusa ta, nga niya din ni karon atong i-encourage sa to mga kaparian, kining mga nanglayat sa laing pagtuo. Mao ni gingon ni Kristo, mga karnero ko, kagawas akong turil. Gusto ko nga kuhaon sila. Aron hisakop o mahiusa sa usa ka panon o bus sa usa ka magbalantay. Kinsa to magbalantay? Ang atong Santo Papa. Yamao si Papa Francisco nga sumusunod ni San Pedro. Ika-266 na nga Papa, si Papa Francisco. Ikapila na? 266. Way putol na gikan ni Pedro, Linos, Evaristos ba to? Clemente, hangtod na. Kutay dyan na. Ang Katoliko lang ang naghupot ni anang ligon nga kamatuoran. Amen. Una nga, kamong tanan nga niya din ni karon o nagtanaw sa tong live, ayaw ninyo ibaylo ang pagtulunan o pagtinuhuan nga makasangko ngadto ni Pedro. Bayluan lang yung noodles, bayluan lang ninyog bugas, bayluan lang ninyog scholarship program. Ayaw, dawata ang ilang scholarship program, dawata ang ilang mga bugas. Sukua lagi na ko sa pastor lagi, ikang paria ka. Nganong imo man ng insulte? Hibawaan man lang strategiya. Anong pertijud lang sukuan ako. Sagdi lang, truth hurts. But it doesn't. Tinuod akong isulti, dili. At kaya naman, sige ko atog bukid, kuyaw kay sila, dapat siya sa kagrupo ron, nang hatag og motor. Kasi dito na sa akong parokya, hanganong naibaw ko, dito sa akong parokya na. Father, gigaan mig motor, dawata ang motor. Gihatago na, kinahanglan way kapalit. Nya adto naman dito mag-praise and worship sa ilaha. Sayaw. Ingna nga kung tinud-anay imong pagkamanggihatagon, wa ni kapalit. Gibawi ang rusi. Unya akong giingnan ang mga scholar nila dito. Okay, nakadawat na mo scholarship program. Nampo tayo scholarship program. Ang mga scholar dito sa mong kapilya, scholar pod nila. Dual same na mo. Tanawa atong mga kuan, atong diin tagikag funding. Kisay naghatag na, tanawa. Naingan sa naghatag, pilay gihatag, pila na kwarta na to sa scholarship program naa. Klaro. Ingnan yung pastor nga naghatag ninyong scholarship program, kinsay naghatag sa scholarship program. Di na mutubag. Dakog puruhan. Usa ka pastor nga nabalik ng Katoliko ni sulti nato. Gihimong puhunan ang mga pobre nga Katoliko to as bukid sa pastor. Ingon pong Katoliko, nindot di si pastor ba kay bang hatag. Mga pare, sige lang pangayog, kolekta. Nindot ni si pastor kay mangatag.
Kaya kalainan sa pari ug sa pastor, ang pastor nagdagbutang. Ang pari wa magdagbutang. Ang da sa pari, ang tag-iya sa butang. Ang pan sa kinabuhi. Muna nga, katawhan sa Diyos, nga ni adinhi karon ayaw ninyo ibaylo ang atong tinuhuan sa butang. Ayaw ninyo ibaylo ang kamatuuran na gibili ni Kristo sa mga haylo, sa mga piki nga magtutudlo, sa mga piki nga Kristo, sa mga piki nga mga propeta, kinadaghanang piki karon sa atong palibot. Amen? Unang lig-uno na to, unang follow and subscribe sa to YouTube channel. Nga naman, from time to time, mag-live ta. Kada gabi, natay live, mapalig-on ang inyong kahibalo. Ug maunay gasa sa Espiritu Santo. Kung sa gasa sa Espiritu Santo, ganahan na ka maminaw sa pagtulunan sa simbahan. Di gani ka maminaw sa pagtulunan sa simbahan, ganahan na kag inspirational talk, kuwang-kuwang ka. Uy. Maayo ng inspirational talk, way problema ana. Pero wa gani kay doctrinal foundation. Wa ka kadawat sa gasa sa Espiritu Santo. Ang kahibalo mo tubo, mahimo siyang kinaadman, wisdom. Nya kung naan natay saktong nga kahibalo sa pagtulunan sa simbahan mo ng Catechism of the Catholic Church, kada family na adjay CCC. Uy. Kapuyan gani ka, mubasa sa CCC, wa kakadawat sa gasa sa Espiritu Santo. Ato mga religious organization, kinahanglan sentro nato ang pagtulunan sa simbahan, dili ang imong opinion. Uy. Kami sa mga pari, kinahanglan mag-review sa official teaching sa simbahan aron maapil namo sa among wali. Kay puro ratiological reflection, why doctrinal element. Mo ang mga Katoliko, dali ra mailad sa sayop niya pagtulunan. Amen? Nya, kutob ramta 10:30, kay nagapas po mi sa barko, padung sa Bohol. No. Padung na mo dire, to team, hapit mabiyaan. May gani ang barko nga ilang napsan, hinay mo pakusog. Kusog kay mo pahinay. Naamtan na jud nila, no? So, Father, di jud mi kaabot daron, no? Kaya nag-una naman ko dinhi. So, mo naman kaigsunan ko, nga, ani adinhi karon, mo na tinguha sa Ginoo ka nato, nga mahiusa kita sa usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Amen? Sunod, ako ipaambitin nyo, na kitang tanan di ay nakaambit na sa gahom ni Kristo. Ano sa to? Kinsa nakaambit sa gahom ni Kristo? Si Father Darwin ra ba? Dili. Sayop na. Ingon mo nga, naidaghan mo duol na ko, magpahiling, abi ninyo, pinaka-the best nga healing is the sacrament. Uy. Ang pinaka-the best nga healing is the sacrament of healing. Kumpisal sa pare, i-examine ninyo inyong kaugalingon before mo ato sa pare, itan-awon ninyo ang 10 commandments, ang gidili, ang violation nato sa 10 commandments, inyong i-review before mo ato sa pare. Kay mukalit lang mo ato sa pare, adir ng libak ko fadir. Na. Nya ang uban wa nimo gipangkumpisal. I-examine ninyo inyong kaugalingon, with the guidance of the 10 commandments and the 7 capital sins. Kana lang. Ilista ninyo. Inigkuan nyo, ilista. Aron basahon ninyo atubangan sa pare. Kanang authentic, healthy confession, labaw pa na sa pray-over ni bisan kinsa. Uy, aminaw mo. Nay akong kauban ako karon. Tungod kay daghan kay mga religious organizations sod sa simbahan. Pagbantay mo ha.
Kay naay mga practices within sa simbahan karon nga non-Catholic belief, non-Catholic practices. Usa na niini kining gift of tongue. Shh, pasensya na ha. Ako lang isulti ninyo, bahalag na ay masakitan. Shh, uy. Tinuod niya dunay gift of tongue. Tinuod ha, wa ko mo object ana. Pero pipila lang ang iyang gigaan ni ana. Shh, paminaw. Pila ang gigaan? Dili tanan. Pipila lang. Shh. Kinsa man ang doktrina nga ang tanan makahimo sa speaking on tongue, Pentecostalism. Nasamtan, daghan na kaayo nga ni duol nako. Walking possess ang doorway gift of tongue. Abi ninyo, almost 6 years na ko sa ministry of deliverance and exorcism. Unang nanlimbawt na ko balahibo. Unang ako jug isulti ninyo ang kamatuoran. Amen? Dayon sa kabatanon, daghan niya, mga head pa sa healing ministry. O sa kainahan sa pari. Mag-healing sila using the gift of tongue. Ma-amaze sila kay makaayo man sila. Hoy. Tanawa ko ng mga Pentecostal, mo na ilang style. Tinoo dili. Daghang nakasud sa mga Catholic practices, non-Catholic belief, non-Catholic practices. Adto lang ko sa Diocese of Tagbilaran ha. Mga head sa healing ministry. 5 kabok, walking possess. Ay. Unyang ilang head, inahan sa atong pari. Natinga naman may kay padung naman maghikog. Siya mo'y tig-counsel sa mga daghan kaing mga couple. Unsa naman makakita sa kutsilyo, ganahan naman siya maghikog. Dito na sila psychiatrist, dito na sila doktor. Active kayo sa religious organization. Nitawag ang iyang anak ka pari, Father Tabangimi. Kung niadto ko sa ilang balay, Nay, kumusta man ka? Nangumusta lang kong nanay, ni kurog na. Head sa healing ministry. Uy. Ngano man ang ilang healing wa mag-promote sa sacrament, nag-promote sa ilang gift. Bantay mo ha? Bantayan din na ninyo. Ang atong i-promote is the sacrament of Jesus because Jesus is the one who established the 7 sacraments. Amen? Na inanuol ako kaganina, Father, i-healing ko. Daily ko mag-healing. All priests are healers. You should go to your priest because the priest can give the sacrament of healing, confession, anointing of the sick, the body of Christ, the source of healing. Uy. Ang mao nga inahan sa pari, ako sa ginan hunong anang hiling-hiling nimo nanay. Kung di ka mohunong ana, hikugon ka sa demonyo. Yung sa tinuod, Father, kapila na ko nag-attempt sa paghikog. Pag deliverance na ko niya, kinadakan ng demonyo suod sa iyang lawas. Ang demonyo ay muhatag preternatural gift, seemingly divine gift. But it is not from God. Ganong expert ko ani, mao man ako linya. Exorcist man ko. Og tanang exorcist nagkahiusan niini dili sa Pilipinas lang tibuok kalibutan. Amen. Nakaron, unay tabo man kaigsunan, completely healed si nanay, normal na karon. Ato pagpakan ang Ginoo. Ako giingnan si nanay, nay, kining atong gift of healing,
Kinahanglan natong gamiton, kay nakaambit man ta sa gahom sa Ginoo. Gamiton na to. Ang prayer sa simbahan, dili imong prayer. Na muna atong itudlo ninyo karon. Ready na mo? Kinakaambit man ta sa gahom ni Kristo. Nakanusa man nato na ambitan ang gahom ni Kristo sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pag-ayos masakiton. Exclusive ba ning Father Darwin? Dili. Exclusive na sa mga tao nga nakadawat sa sakramento. Mungutana ko ninyo, nakadawat mo sa bunyag? Nabunyagan na mo? Check. Pinakaambit na mo. Hindi pa iniduol ako, before ko padayon ana, na nakaambit sa gahom ni Kristo, kay empowerment man ning ato I hope ang inyo naggasa o gahom nga niya nato, dili mahimong fanatic ang mga tao. Ang ilang pagtuo dili mahimong fanatic. Unsa ilang pagtuo? Authentic. Amen? Daghang kay manuol nako, pero kay bawo mo kung muminaw lang jud mo sa pagtulunan simbahan, daghang maayo ninyo kumuduol mo sa atong kaparian. Luke chapter 17 verse 14, ningon si Kristo, "Go to your priest." Nganong wa mo maayo, daghan mo habak. Nganong wa mo maayo, daghan mo tuo-tuo. Dahil usa ka batanon, doon na sa gift of tongue, doon na po sa gift of healing, human sa ilang seminar, the outpouring of the gifts of the Holy Spirit. Nakasulti siya laing pinulungan. Siya, indutan ako, oy, nanakoy gift. Convince kay siya sa sinugdan nga maong gift gikan sa Ginoo. Yagawas nga doon na sa gift, doon na po sa gift of healing. Nanaskilid, si Dudong Emil. Doon na sa gift of healing. Unya inig butang niya sa ulo sa masakiton, matumba. Unya, kuyawan na akong kamot bay. Tungod ni sa outpouring of the Holy Ghost. Kaya ba mo? Maugapon, ganahan na siya maghikog. Nagkurug-kurug siya, basta ang mga walking possessed during deliverance, di katago. Anha ra nimo mahibaw-an during sa prayer of deliverance. Authentic ba ng gift na to? Or dili? Pag deliverance na mo, sos, hayrang ka mga yawa, sud sa iyang lawas. Ang upat kaliminister, iyang gialsa. Naalsa ang duha ka tiil. Ang ngan sa mga demonyo niya si Asmodeus, the demon of lust. Si Leviathan, the demon of gluttony. Gluttony. Greed, as envy. Si Leviathan, envy. Ang kasina. Ang 7 capital sins, doon na mga demonyo sod ana. Nagpalikod sa demon, sa pride, si Lucifer. Sa anger, hatred, si Satan. Sa greed, si Mammon. Sa envy, si Leviathan. Sa lust, sa kauwag, si Asmodeus. Sa payuban? Sloth, katapulan, si Belphegor. Mga anak niyong tapulan kayo, Belphegor. Sa to'y usada, kapito? 7 na ba? Gluttony. Sa gluttony, kinasubra mo, kaon. Grabig kaon, bisag natog ng kaon gyapon. Gluttony. Grabig inom, nandi mahubog jug inom. Grabe ka pala hubog, gluttony man na siya. Kisay demonyo na, si Beelzebul. Okay, bawa na mo sa inyong atong mga hari. Atong mga yawa. So, mga 7 capital sins. Okay, bawa mo, I encountered them many times. Kung sa kababae, nga niya dito, 7 capital sins, sod sa iyong lawas, ang mga 7 demons. I am Lucifer, I am Belphegor, I am Mammon, So, Satan is real. Amen?
Muna nga, unsaon man nato ni, pag-purify natong tanan, nga na-contaminated bantang tanan. Apil ka din yung nagwali. Kaya nga naman, ang atong mga lulog-lula, muduol mag mga albularyo, muduol mag mga tambalan, muduol og mga orasyonan, tinoo dili. Karon lang jud, na iniduol na ko, unya ako lang gi-bless, kadali, perti nang react, singgit. Muna'y rason nga nung dili ko, muduol ninyo, og kuag oil, kay daghan man mag-react. Nauna ako no, pilay mang-react ron. Munang lipay kay ko sa Archdiocese sa Cebu, doon ay empowerment sa mga laigo. Doon natay team dinhi. Natay team dinhi sa ato sa Lapu-Lapu. Duulan ninyo si Brother Gino, Brother Vincent, Brother Clyde, og sa Akodi. Lipay kay ko kay nganuman daghan ang anihon, jutay ra ang mga ngani. Tinoo dili. Muna nga amo mong empower kay kamo mismo makadeliverance mo sa inyong balay. Makadeliverance mo sa inyong family circle. Unsa may itong buhaton? Ready na mo? Kung di ni nako buhaton, daghan gahapon ang mga albularyo. Lipay kay ko gahapo ato sa gabi, doon ay usa ka albularyo for 21 years banggiitang albularyo mga igsuon. Daghan na siyang gipag-ayo o nakaadto na sa lain-laing nasod. Di na basta-basta. Ngano man, ngilngig kay siya. Dan ang deliverance na siya, grabe. Nag-react. Kaya ba mo yung prayer? Ang nagpakita niya, gipadamguhan lang siya. Kinsa nagpadamgo niya? Tanang mga santo sa langit. Mo nang ninig, healing niya, maglitany of saints siya. San Vicente Ferrer, San Pablo, San Lucas, San Vicente Ferrer, paspas kayo. Unya ang iyang gipanglitok, dili niya kaila. Wa siya kaila sa mga santos. Tanan nga mga santos sa tibok kalibutan na ilhan sa iyang bakba. Pero wa siya kaila. Siya nga man ni Father. Di kapugnan ang akong dila pag-mention sa ngan sa mga santos. There's something wrong. Nga siya na pud karon ang nasakit. Ni text iyang bana og nagpaybaw nga dako kay improvement ang iyang asawa. Timan ini sa mga faith healer nga niya dinhi karon, albularyo nga niya dinhi karon, mga orasyonan nga niya dinhi karon, nag-enjoy mo sa gahom, pero paninglon mo sa demonyo ni ana. Kanang dunay mga hambak karon, membro na mo sa iyaha. Kay mao man ay ID nila. Unsa nang hambak? ID din as mga yawa. Kaya dito sa impyerno, stricto sila. No ID, no entry. Yan din naman kay ID. Muna nga, mag-bless man ta sa sacramentals ron, isurrender ninyo. Unsay buhaton ninyo, ang pagduol ninyo albularyo. Na may libro ni Father Sikia, nasa St. Paul's, nahutdan man gani karon, nasa St. Paul's, kanang Deliverance Handbook. Na prayer of renouncement diha. Prayer for protection, renouncement, imong i-renounce ang tanang non-Catholic belief. Kaganina, iniduol na mo kaganina, dito pa to sa Toledo ni duol taw namo, nasya karon, sakit ang iyang kindani, yang kamot, naulian siya kaganina. Pero perting react. Unya, daghan king albularyo ang ilang pangduulan. Mo lagi na proteksyon. Pero ang tinuod nga proteksyon anaa sa Ginoo. Amen. Ug mauna ning atong gitudlo ninyo pagtulunan kini sa Ginoo. Nalipay ba mo rong gabi una? Nga kamo mismo makadeliverance sa inyong balay. Unsay buhaton? Una, cares. Unsa minig cares, confession. Unsa man ang confession, healthy confession.
Kanindot kaayo, si tatay mangumpisal, si nanay mangumpisal, isurrender ang habak ni tatay, ang orasyon ni tatay, ang hurim-hurim ni tatay, ang yama-yama, yam-yam ni tatay. I-appeal og surrender. Og i-appeal ninyo ang pagkumbisal, ang pagduol ninyo ang albularyo, kay bawo mo, sa among kasinatian, enough na nga muayo sa daghan nga mga sakit. Bisan pag mag-deliverance ta karon, naapa mo'y orasyon. Ingon daw tong kuan, Father, naarab dito ko orasyon. Giugom na ko, Father. Gisuwat man pud sa papel, Father. Gisuwat, nya dahil gisunog. Gipakaon na ko, Father. Nya naayo ka. Samot man noon, Father, oy. Mga occult practitioners, ay namugduol nila, risgo na. Mamiserabli imong kinabuhi. Saputon ka, luudan ka, mabaw kag lubot. Dali na ka mangluod. Yan naman doon na may occult spirits nga nag-disturb nimo. Wato ka ganina. Naluoy naman lang me kay dito pa man siya sa Toledo. Pero among i-refer sa team nato dinhi sa Sugbo. Nya duol mo sa team nato sa Sugbo, na ay team dinhi sa Regla. Kung duol mo sa Regla. Di sa Cebu daghan na sila. Ang team dinhi sa Akodi, duol mo nila. Amen. Nya karon ang buhaton ninyo mo to cares, confession, ang adoration. Na may adoration chapel na to din hino. Nya kung padanitan may adoration chapel, atubang Lamos Tabernacle sa inyong simbahan. Magampo mo dito, Lord, ikaw man di ay ang pinakagamhanan sa tanan, tuwa naman mis mangbabarang, tuwa naman mi konsultas panghimad, tuwa naman mis mga okultista, tuwa naman mi sa mga nagamit og mga bulang kristal, gisudlan og mga espiritu sa anghel, sa mga santos, tungkol sang adlaw, o sang simana, dahil ni adto namo, taga Kamutis. Salamat dong. Taga Kamutis. Sudlan siya ni San Juan Apostol. Ingon siya nako, Father, ngilngig kay ni musod nako, kay si San Juan Apostol ni. Unya mohimo na dayog mga mensahe. Ingon po ang asawa, tinuod na, Father, proud kaayo. Giingnan nako ang imong bana kay baw ka sis, gisudlan ni, medium ni. Unsa man ang medium, gisudlag daw tang espiritu. Pero nagpa-as-if lang ang yawa nga siya si San Juan. Ingon pong asawa, tinuod na, Father, kinatinuoran, kay pila na mo kabuk ni duol dinhi, daghan na kaayo. Pag deliverance na ko, ako pong papaminawon ha, perting react. Sa gisudlan ni San Juan Evangelista. Ako mong padunggon, ako nang gipost sa Facebook, ako lang, wala ko gipakita yang now. Pero ako ipadungog ninyo. Ready na mo? Ready na? Ready na mo dagan? Ako ipaminaw ninyo ha? So, convince kay sila nga gigamit siya sa Ginoo. Kay gisudlan man siya ni San Juan. Og active po siya sa mga religious organization. Mag-speaking in tongue po siya. Nag-speaking in tongue ni Sharon. Okay? Paminawan ninyo ha? Word, then I want to stay in this body. If I will say that word, then I won't be anymore in heaven. Ingon iyang asawa, nag-in-English lagi akong bana. Di mangguna hilig English, di mangguna English speaking. Kaya mo sa ako gipa litok niya, Lulo, 70 years old. Iko, Lulo, i-recite ang I love you Jesus
Kung sa tubag niya, kaya nagsugod naman kong deliverance. Sa if I say that word, Jesus, if I say that word, I will be no longer in Him. Uy, tanawa na nanay. Jesus, si San Juan man kani, nganong di naman ni kalitok, ngag Jesus. Because Satan is master of deception. Kanang pakita agberhen dia, pagbantay mo. Nagstorya ra ba mi Mama Mary, Father? Nagkuan mi, Father, no? Kining nagsakay mi sa jeep. Nung sa po'y sulti ni Mama Mary ni mo, bao ni Father, narabay mensahe sa Mama Mary ni mo, Father. Nung sa po'y mensahe Mama Mary, kinahanglan mo padayon ka, Father niya. Isang yun ni mong maing balita. Yung katabian ba ni Mama Mary? Si Mama Mary di na tabian. Tinoo dili. Naisudlan ni Mama Mary, nagsud ni Mama Mary usang oras nagsigmensahe. Mga anak, mao kini ang giingon sa akong anak nga inyong Ginoong Hesukristo. Pag hinulsul kamo sa inyong mga o pag-ampo kamo, usang oras nagmensaheng malabarin. Ayaw mog tuo, anak. Kay si Mama Mary sa pagpakita niya sa Fatima, ni smile ras mga bata. Og mingon na siya adto sa pari. Adtua imong pari. Sunod adlaw na pod, moro to sulti, sunod adlaw na pod. Smile ra. Mga anak, pray the Holy Rosary. Di tabian. Yang ano man inisud niya, tabian man eh. Makabantay na mo. Opposite gani. Sa nature, sa Malambirhen, kuha na. Padayon na to ha. So, if I say that word, I will be no longer in Him. So, nasakpan na to. Si St. John ko no, iyawa man di ay. Yung siya nga, Father, instrumento baya ko. Na Father, sus, ginoon, nayawaan ni ko, Father, daghan ra ba mi ani? Ditos kamutis. Ya pari apo to diri. Gay, atong pagawson pinaagi sa prayer sa simbahan. Dili sa imong prayer. Kinsa nga makapagawas ana? Dili si Father Darwin, the prayer of the church. Itong pagpakan natong simbahan. Cuando di kedelia, do disi. Nag-speaking of tongue na siya. Paminaw ha? Speaking in tongue na siya. Nag-speaking in tongue na siya. In Him. Cuando di kedelia, do disi. Cuando. Nag-speaking in tongue siya. Dili tanang speaking in tongue. Gikan sa Ginoo. It is only given for a few. Parang ingon San Pablo, kung doon ay musultig laing pinulungan, duha or tulura. Masaya ingon San Pablo? Duha or tulo lang. So, granted, doon ay speaking in tongue jud. Pero pila ra? Hoy. Dili daghan. Duha or tulo lang. O kining duha og tulo dili magdungan, magpuli-puli. Sa nahitabo ron, nagdungan man ta. Namuranan eh. Basahan niyo yung tibuok chapter sa 1 Corinthians chapter 14. Nag-rule out si San Pablo ni Ana. Amen? I hope atong sundon si San Pablo, dili ang Pentecostalism. Nasabtan? Uy, lahi naman mong tinanawan ako. No? Bahala mo, no? Ipadayo na to ha, ang speaking in tongue. Kindukat hindi. Wow! Kasi yun, wak. Yun yung sawa, huy, wak, akong bana. Ikaw si San Juan. Nanong wak. Ibalik na to ha. Taas man ipangputol man na mo, ipangkat. Kedelia, do disi. Kindukat hindi. Wow!
now. Nawakwak man niya kong bana. King kong si St. John. Nagtuudyo ko, Father, si St. John. Wakwak man di ay. No? Banayon na to, ha? You're just ruining the body of my... You are just ruining the body of mine. Abang nga yawa, mo nang akong amo mong itudluan sa prayer of deliverance. Kanang prayer book na order naman na gamitan na ninyo. Dili katago ang mga yawa nga niharas sa atong family members, sa atong mga members sa mga religious organization, sa charismatic, di katago ana. Because you are using now the prayer of the church. Sabtan? Mag-deliverance gani ka, nyawa ka mo gamit sa prayer sa simbahan, delikado. Delikado kayo. Yan naman, kinahanglan prayer sa simbahan. Okay? Panayon na to. You are just ruining it if you do not remove that thing in his hands. If you do not remove that thing in his hand, kaya ko bang ipakunit siya sa cross? Itong blessed by the priest. If you did not remove that thing in his hand, you are ruining his body. The power of the cross. Itong pagpangkan ang cross ni Kristo. Na mag-bless po ta sa inyong mga cross karon. No? Panayon. Remove it, please. O naghangyo ng yawa, remove it please. Obedient kay mga yawa. Kaya mga yawa, obedient kayo. Basta prayer sa simbahan. Remove it please. Labi na ang sacramentals nga gi-bless sa atong kaparian. Remove it please. Obedient kay mga yawa. Napay please. Ang pare bitaw, dahil na-possess sa iya parokya, Father Darwin, ari taon ko diri Father, kay nay nayawaan. Sa Father, ay kabalaka, ikay deliverance. Sa Father, ikay deliverance, Father. Kay ang mga yawa, obedient kay na nimo. Basta naa kay authority. Sa Father, ayaw kahadlok, obedient kay na mga yawa nimo. Nya ato-ato lang ni Father ha, mas obedient pa na sa imong mga parokyano. Kita ninyo ni please pa nako, remove it please. Ganuman na-torture na siya sa sacramentals sa simbahan. Kung magpa-bless mo pare, kanang prayer book bitaw nga itom, deliverance handbook, mo na ipagamit ninyo. Kaya ganuman kinahanglan ang gamiton sa pag-bless sa pari, prayer sa simbahan. Blessing and exorcism. Aron maturture ang atong kaaway. Amen? Nya mag-bless man ta karon sa inyong sacramentals. Munay good news na ko ninyo. Daghan natang matabangan using the sacramentals of the church. Amen? Kung pagpangkan ng Ginoo. Atong padayon nun pagpaminaw. Darwin, are you deaf? Are you... Darwin, are you deaf? Bungol ba ka, Darwin? Please, Darwin, remove it, Darwin, please. Pero di mag-Father Darwin. Ang mga yawa, di dyan na mag-Father Darwin. Mag-Darwin ra na. Remove it, please, Darwin. Are you deaf, Darwin? Are you deaf? Bungol ba ka, Darwin? Bungol ka? Bungol ka? Ako pa bitang butangag holy water, holy and exercise water. Kanang inyong tubig karon, holy and exercise water. Tanang pari maka-bless sa mga sacramentals. Kung lahi gani nag-bless ninyo, dili gani pari, laygo ang nag-bless inyong tubig, ay pagduha-duha na mo ana. Only the priest can bless sacramentals. Nasabtan? Kanang inyong lana, kinsay nag-bless ana, di gani pare, ang duha jud na. Kay only the priest can bless. Kanayon ta ha? Are you deaf, Darwin? Are you deaf? Are you deaf?
Ingon lagi ang asawa nindot naman mag in English akong banaw eh. Adi na lang ni paulian. English speaking naman. Deaf that when. Oh, please be kind to this. Please be kind to this body. Nana boy say please be kind to this body. No? Obedient lagi mga yawa. Talawan ba jud kaayo? Nahadlukan, taslakan. You will only ruin them. Oh, come on. I will now go. I will now go. I will now go. Oh, I will now go. stop that water. Oh, I will now. Stop that water. Holy and exercise water. Stop that water, Darwin. I will go. Ya karon nindot na ni Ron, no? Inyo na nang gamiton yung holy water inig uli ninyo. Mingon na mga yawa, we will go. Asa man sila sa inyong silingan. Maluoy ta mo sa inyong silingan. Tudloi sa inyong nahibawan, no? Stop that water, Darwin. Stop that water, please. I will go. Mga kaduhanan mo, exercise yan na ulian na. Nakatulo. Wala siya mag-react. Yan siya nga, Father, gaan na kayo ako lawas. Tupakpakan. Ang Ginoo. Nalipay ba mo rong adlawa? Agabi una? Gabiip naman na yun, no? God is good. All the time. Atong papakan ang Ginoo. Munang cares. Unsa to una, confession. Ikaduha, adoration. Moatubang ta sa tabernacle or sa adoration chapel, atong i-renounce didto ang tanan nga mga gituhuan nato, mga gift nato nga dili gikan sa Ginoo, mga vision nato nga pwedeng himuon nga agianan sa Ginoo aron ta ma-deceive. Surrender ta dito sa Ginoo. Kay ba mo niadto ko sa ang ilang adorer, kini bitang tuwa dito, nagpuyo ra jud sa adoration chapel, walking possessed. Ngano? Wa niya ma-renounce ang iyang lula nga albularyo. Grabe, no? Munang kita nga niya din ni karon kung wa pa jud ma-renounce, mo nay derwi nila. Bisan pagdugay, fourth generation na. Layo na. Pero wa man nato ma-renounce. Unay night prayer sa simbahan for renouncement. Nananghid ako pare dito sa Ampayon man sirto nga lugar, a Libertad sa Butuan. Ningon ako sa pare, Father, powerful kay ka. Use your power, Father. Ipang deliverance na imong mga sakop dinhi. Isa nga ano man di Father, nay mang react ani Father. Sa sure oy. Nakano simbahan, sinik kalawat, Father. So, naalagay. Kiwa man ma-renounce ang mga occult involvement, mga anting-anting sa tong lulo. Kaliwat man tang lapu-lapu. Imagine na kas lapu-lapu kipildi nas majilan, imposible ito eh. Kanyon versus, usahan mo ito ila, sundang! Nya ano namatay man? Naato yung mga hurim-hurim. Ipang orasyonan tong ilang mga kanyon, aron di mo buto. Kaliwat mong ni lapu-lapu, kami pong taga-Bohol, si Daguhoy. Chuway mamisik na to, ani? We are contaminated ato ng dawaton. Ya salamat sa Ginoo. Nagtukod sa simbahan aron mo purify sa atong contamination. Atong papakan ang ato simbahan. Amen? Nakaron, una, ang iyang ador dito, caretaker sa Adoration Chapel, nga tuaran dagway sig ador, no? Niduol na ko, Father, muli na ka. Sa muuli na ko la. Sa nga, ikapara guning kuan ako. Naglain man akong daan ni Father. Sa muli ak ni Ron, no? Mabiyaan nyo tag barko ani Ron. Pag-anan ako, perti man yung react. Diha ang pare nila. Nga, Father, ikay tiwas ani Father kay manglakaw na may.
Father, ay, tabangas ako, diri, Father. Pag human completely healed, ko, Father, use the prayer of the church. Many people will be liberated from the oppression from Satan because of the prayer of the church. Amen. Nalipay mo wa. Wala nga, pagkaanindot, kung ang tibuok na itong pamilya karon mo gamit na sa prayer sa simbahan, daghan ang maulian. Daghan ang maayo. Pero, ikaduharan lang pagkaayo. Masig matrap mo sa healing. Ayaw mo ka-trap sa healing. Dili na sa garantiya. Nga iya kas Ginoo nga mag-heal ka. Dili sa garantiya na pagkalayas kag yawa, iya kas Ginoo. Ang tinuod niya garantiya, niya kita na bag-o na. Niya kita na purify na sa mga occult spirits nga naghasol sa tong pamilya karon. Inyong mga bana nga palakiro kaayo, muna kinahanglan na siya ma-deliverance. Daghan kaayo. Daghan ka ig testimonya. Karon nang miyaging simana, lipay kay asawa, iya gi-deliver siyang bana. Focus na niya ron. What naman kung ibog sa kong kabit, oy? Na deliverance man, samay akong ingan anong demonyuha, Father. Spirit of Asmodeus, i-mention lang. In the name of Jesus of Nazareth, I command you, Spirit of Asmodeus. Karon, siya na yang tinuod niya akong gisulti. Dako kay kausaban iyang bana. Kay iyang gi-deliverance iyang bana. Iyang bana, ang iyang kabit, iyan ang gibutangag balay, iyang kabit, adto na matugi, iyang bana siyang kabit, yabit ang gi-deliverance, wa na mo balik, oy. Saan na ko nimo, wa na mo kumaangay dito. Kay tinuod niya doon na may lumay. Tinuod, daghan kay kog mga experience sa lumay. Nga mga ni-surrender dito. Unya, kining prayer sa simbahan, ang sacrament, kung kitang tanan, muduo lang sa sacrament sa simbahan, mo na the greatest protection. Why makatupong niya na kumuduol ta sa atong kaparian. Amen? Kung dunay gipang barang dinhi, dunay gipang kulam dinhi, dunay gipang curse dinhi, maayo mo, kumuduol mo ni Kristo. Asa na tumaduol si Kristo sa iyang mga sakramento. Asa man o kinsa may makahatag sa sakramento ang atong mga kaparian. Go to your praise. Amen? Kita daghanan na maayo, masyak mo. Pero ikaduharan ng pagkaayo, ikaduharan ng paghingilin sa yawa, ang importante, si nanay, si tatay, manimba na kada Domingo. Mag-rosaryo na kada gabi. Amen! Og mo na'y pinakadako nga milagro ang kausaban natong tanan. Unang Lucas 15:10, maingon ang atong Ginoo, adunay dakong kalipay sa akong mga anghel sa langit tungod sa usa ka makasasa nga nausab. Wow! Usa lang ka makasasa nga nausab. Nagfiesta na ang mga anghel, nagbangkite na ang mga santos sa gingharian sa langit. Di ka kausab sa imong kaugalingon without the grace of God. Mo nang muduol ta sa sakramento, kay ang sakramento mo'y tinubdan sa grasya sa Ginoo. Amen? Mo nang muduol mo sa inyong mga pari karon, mangumpisal tas tanang nya inigkumpisal ninyo, isuwat inyo mga sa, parang dritso na. Nangawat kog manok tulo ka buok, Father. Nang hingi, na ako'y gihumaman nga mga butang, Father, wa mauli. Dritso na. Ayaw ninyo iditalye, kay madugay ta. Na itong 1981, Father, nangawat may manok, alas 12 sa kadlawon, nya tulumi ka buok, Father. O nya, pag kabuntag, Father, among giihaw, ni anha man tag iya, Father. Amo lang pong gi-invite, Father. Maniud ta. Ni kaon pug apil, Father. No? Samot ta kadugay, ana. Direct to the point. Nangabit ko, Father. Tulo ka buok akong kabit, Father. Ana. Nigkumpisan ninyo, ayun ang kanli inyong kabit. Na, Father, si Aida, si Flor, o si Fe. Siya'y labot ako anang Aida, o ni Flor, o ni Fe. Direct to the point. Aron dili malangay sa confessional box. Amen? Nya tanang reserved sins ninyo, kanang mga dagko nga sa ninyo,
nako'y good news ninyo. Ang ordinaryong pari, nang reserve nga Sara, nga 2 aras obispo, ang obispo rin makapasaylo, karon ang asdong Santo Papa, wa pa na gilip up ang year of mercy. Tanang pari, makapasaylo sa reserve sins, pagpatay, pag rape ba, or pag-abort sa imong anak, tanang pari, makapasaylo, karong tuiga. Amen? Unang magpanon ta karon sa Sacrament of Confession. Kaya gipasaylo sa pari, gipasaylo sa Ginoo. Na nasa San Juan 20:23 ningon nato Ginoo, iyang gihuypan ang iyang mga apostoles. Kamanta lagi mo. No. Yang gihuypan. Mainyo ang Espiritu Santo, ang inyong kinsang mga sala, ang inyong gipasaylo ko usab, ang wa ninyo pasaylua, wa ko usab kini pasaylua. So si Kristo ni salig gani sa pare, ikamo pa. Hoy. Ang Ginoo nga way sa ni salig sa pare. Ani kumpisa lang ng pari anak kay daghag smiringhay. Ubang smiringhoy. Tiban iha si Kristo ni pasalig ang pare nga nahimong pare sama nimo kanako makasa, pero ni salig ang Ginoo sa pare. Ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa. Mo na inigduol ninyo sa pare, mo na bitaw si Kristo mamasay maghiling si Kristo, mingon siya nga tindog, lakaw, naayo na ka. Sa may sunod anak, ayaw kahadlok, gipasaylo na ang imong mga sala. Grabe no? Sa ato pa ang Ginoo dili lang physical healing. Ang pinaka-importante, makadungog ka gikan sa pungs Ginoo, anak, napasaylo na ang imong mga sa. Kung kanang mga sa bitaw ni mga pinakauwaw, mo na unang ikumpisal. Kinadaghanang mga sakit mamaayo. Amen. Bisan pag mag-pray over ta din he. No. Nga wa mo'y kumpisal. Na nangumpisal po, wa po'y preparation. Kinahanglan inyong isuwat, inyong i-examine inyong konsensya with the guidance, with the enlightenment of the 10 Commandments. Isuwat nimo, suwat. Timan pertinggaan na. Imong gibati. Mukanta ko ka, ang gaan-gaan ng feeling, ang gaan-gaan ng loob ko sa'yo. Rejoice! Gaan kay pamamati. Nga naman, nakuha ang tunok sa kabugat, sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Ang garbo, ang kahakog, ang kalaog, ang kaulag, nga nag-alintabo, daghan ang kagbabay, wala magpasabot nga daghan kag kabit, gwapo ka. Hoy. Wa nang magpasabot nga daghan kag babae, gwapo ka. Wa po nang magpasabot nga daghan kag lalaki, gwapa ka. Unsa may pasabot ana, baratuhon ka. Kay ang ukay-ukay daghang mamalit. Tinoo dili. Katong branded, oy kamay ra kay naglinya, oy. Yanuan mahalon. Kato mga tao nga focus silang kaugalingong bana, focus silang kaugalingong asawa, mahalon mo. Katong mga palakiro, bratohon mo. Katong mga palakira, bratohon mo. Muna cares, confession, adoration. Duko ka. Luhod ka, mo surrender ka ngadto sa Ginoo. Lord, pasaylo ami. Among tibok kaliwatan, Lord. Mo adore mo tibuok din yung pamilya. Mag-adoration mo dito. Tabangi mi, Lord. Surrender mi, Lord. Tangtangon ninyo yung mga habak. Mga lana gikas albularyo. Kaya mga albularyo ra ba? Ang mga albularyo ra ba? Katoliko sirado. Doon na pa'y mga kapilya. Doon na pa'y dagko nga simbahan. Tinuod dili. Ang magmisa si Father. Inig fiesta si Bishop. Nga naman,
aron daghan ang moduol sa ilaha. Adoration. I-renounce ninyo. Tanan, i-renounce. Abi ninyo, daghan kayong maayo sa proseso, ana. Kamu nag-process lang mo, daghan kayong maayo nga sakit. Dili po tanan sakit maayo. Kaya doon ay sakit natural. Adto mos doktor. Kung ang inyong sakit natural, you should consult your doctor. Listen to them. Follow their medical advice. Kaya naman, doon ay natural illness. Nasabtan, dili ta mga fanatic din he. Listen to your doctor. Kaya kung doon ay natural nga sakit, need kag natural medicine. Unsay gisultis Ginoo, ang maayog lawas, wa magkinahanglag doktor. Ang masakiton ra. Si Kristo, Diyos na ganito. Yanong iyamang gi-recognize ang role sa mga doktor. Humble si Kristo. Atong papaka ng atong Ginoo. Doon na gani mga healing. Ayaw na mo atong doktor. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I cast out the... Hapak ko ng imong agtang. Natumba intang kaki. Nahapak ang agtang. Cast out. Seal the Holy Spirit. Nga buang na taan eh. Go to the sacrament. Ha? Tanaw mga pastor. Yan, ito, kurog na. They are divine possession. Ang pastor, walking possessed na. Uy. Lami na deliverance. Una mga kaigsunan ko, adoration. Unya, sunod, rosary. Hadlok kaing yawa sa rosaryo, mga igsuon. Sa Santos nga, rosaryo. Akong altar boy sa Valencia, kuyog-kuyog nako. Asa ko magmisa na Asya. Iya pa jungan, Jesus. Imagine ka nga niya, Jesus. Ingon siya nako nga, Father, di na lang ko dito sa kumbinto, Father. Anto na lang ko sa office ni mo. Ano ko'y Papa, Father? Ako mama pod. Nagibiyaan mi ni Papa. Anto na lang ko sa office ni mo, Father. Sige. Na-appeal sa scholarship program ng mga bata. Mag-deliverance mong ko tagsa-tagsa, kada Huwebes, kada simana, kada adlaw, mag-deliverance mong ko sa kong kagalingon. Aron maprotektahan ta ang prayer sa simbahan atong gamiton. Amen. Anay tabo mga kaigsunan, pag deliverance niya, walking possess ang bata. Kaya ang iyang lulo albularyo. Og siya mo'y dadon sa iyang lulo kanunay. Ibaw mo, unsay gibuhat, unsay gisultis mga yawa nga nas. Imagine ka masturya nimo. Magduwa-duwag basketball, mo serve sa misa. Pero wa katago ang yawa na naghasol sa bata sa prayer sa atong simbahan. Itong pakpakan ng atong simbahan. Nakaron, unsay gisulti sa mga yawa. Pag deliverance na to, nawa na siya sa kagalingon, wa na siya kaibawaan ni. Ang mga yawa na namoy nisulti ni ini. Paminaw mo ha? Torture chub itawin. Ma-torture chub itawin. Sakit kayo. Darwin, hapit na gid mi mawala. Darwin, maturture jud mi ba? Hapit na mi mawala, Darwin. So di jud mag-father ang yawa. Darwin, nihangyo na pud ang yawa. Darang hangyo sa yawa. Hapit na mi mawala, Darwin. Ay na siya ang puaan ng inyong na inahan. Kay grabe na ka-powerful. Siya rin makapil din namo. Nadungog ninyo? Klaro ra? Ningon siya nga, Darwin, ayaw
siya paampua anang inyong giingon nga inahan. Kay siya ray makatorture namo, siya ray makapahawa namo. Nakaroon, theologically, biblically correct ba na? Yes. Kaya kung wa si Maria, wa si Kristo. Amen? Ang kaliwat sa babae mo dugmok sa usabitin. Kinsang kaliwata ang mo dugmok sa usabitin? Kaliwat sa babae. Kinsa ning bayhana? Si Maria. Kinsa ning kaliwat niya? Mo si Kristo. Ningon siya nga, siya ray makatorture namo. Siya ray makapahawa namo. Nya ako giingnan ang yawa. Pero saryohon din ako kadadlaw. Ayaw, yun Darwin. Kay ma-torture yun ni Si Mama Mary ray bahala nimo. Makahawa yun ni Darwin. Darwin, Pero saryohon din ako kadadlaw. Ayaw jud Darwin. Matorture mi Darwin. Madali jud mig hawa Darwin. Maluoy ka Darwin. Atong pakpakan si Mama Mary. Unsa toy una? Confession, adoration si Kristo, rosary, Eucharist, ang Eucharist. Okay? Munang musimba ta, mukalawat ta sa lawas ni Kristo. Dakoy parokyano, dakoy siginan, day, nagdala ko sa sacrament of healing, day. Gikan ni Kristo, kay siya'y nagtukod nining maong sakramento ha. Ayaw na mo promote og lain. Promote the sacrament of Christ. O ta na moingon si Kristo, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo makasud sa langit, kadto lamang nagtuman sa kong kabubuton. Nag-ayo man mig masakiton Lord sa imongan. Naghingilin mig yawa sa imongalan. Ningon siya, pahawa mo, wa ko makaila ninyo. Ano man, wa nila gi-promote ang gitukod nga sakramento ni Kristo. Amen? Muna nga akong inan ang mga bata, dahil 4 years di siya tindog, 4 years hinungitan, di na siya ka lingkod gani. Ako siyang gipakumpisal, anointing of the sick, o gipakalawat. Ako ginang liminister, Brad, may mga liminister din I hope ma-inspire mo sa pagpakalawat sa mga masakiton. Akong ingnan ang liminister, Brad, kada Domingo pakalawata si Divina. After mga lapas usa ka semester, ni chat nako ang mao nga lay minister. Muhunong na siya pagkalawat. Kung namatay na si Divina, so wala, Father, siya na ang musimba. Because of the Eucharist. Katawhan sa Diyos, nga ni adini karon, gusto mo healing? Simba ka nunay! Hoy! The source of healing. Kanang inyong maintenance ron, tumanaga po na. Instrument of healing na. Maintenance sa diabetes, maintenance sa cholesterol, maintenance sa high blood. Tumaraga po na. Instrument of healing na. Pero ang Eucharist, unique. Source of healing. Asay powerful. Habak ninyo. O lawas ni Kristo. Tubag. Maunay atong i-promote. Dili ang atong kaugalingon. Uy. Magpahiling mo na ako. Layo ra ko anak. Wa ra ko'y wa ajod, abog ra ko sa santos nga Eucharistia. Kani mga masakiton nga niya dinhi, receive the body of Christ, dugangi ang inyong pagsimba. Amen? Usaon mong pudwa ng putay simba-simba. Musimba ra matag kasal bunyag lubong or kung kita na'y ilubong. Amen? Let us go to Jesus Christ. Ay magduol ni Father Darwin, go to your priest. Amen? Gamitan ninyo ang sacramentals. Munang cares. Munang ika-5. Confession, adoration, rosary,
Eucharist Sacramentals. Manang holy and exorcised water, holy and exorcised oil, holy and exorcised salt, holy and exorcised sacramentals. Kanang per sa simbahan, sacramentals. Kung ayuhon gani mo sa sacramentals, nga extension sa sacrament, samot na sa sacrament. Amen? Kinadaghang halos kada adlaw mabungog ko sa mga milagro nga gihimo sa Ginoo sa iyang sacramentals o sa iyang sacrament. Atong pakpakan ang Ginoo. Inyatiman ini, kung di ka niya ayuhon, doon na kay bag-ong ministry. Matuman niyang pagbuot ni sa yuta maingon sa langit. Kung di ka niya ayuhon, doon na kay bag-o, unique nga ministry. Kung sa man nga ministry? Ministry of suffering. Ministeryo sa pag-antos. Lord, sama sa imong anak, didawat sa mga kasakit nining kalibutan na ako untang madawat ang akong mga kasakitan. Imo ganing anak, nag-antos gani sa cross, hangtod sa iyang kamatayon, ako sang dadon sa kamatayon ang akong mga pag-antos. Nakaambit na ako sa iyang pag-antos. 1 Timoteo 3:2, bulahan ang mga nag-antos ning kinabuhiya kay nakaambit sila sa pag-antos ni Kristo, samtang niya sila sa kalibutan. Say di sad malimod nga sa maabot nga adlaw makaambit siya sa iyang himaya. Amen. Mo nang pangayuon nato sa Ginoo karon, pinakataas nga matang sa grasya mo ni nga nidawat na ka sa imong problema. Nidawat na ka sa imong balatian, and then you celebrate. You offer it to God. Og mo nay tinuod nga milagro. Kay daghan karong nang matay tungod dili tungod sakit-sakit. Iba mo nang matay sila? Ala, stage 4 na ko. Apit ako matayan Sirag hinuktok, sinag kaguol. Namatay dili tungod sa sakit. Namatay tungod sa grabe nga kabalaka. Namatay tungod sa grabe nga kaguol. Namatay tungod sa grabe nga kahingawa. Wa mamatay sa sakit. Naunhan ang iyang sakit. Excited ra ka ita. No. Mo nang karon ningon ang Ginoo, nabug-atan ba mo? Umari kamo kanako o papahulayon ko kamo. Iyan ang mga pulong. Mugaan ang atong panglawas. Ganuman ato nang gipalawman ang atong kahibalo. Ang atong pagtuon sa iyang doktrina. Ug mao nay sinugdanan sa tagsa-tagsa nato. Nya kaayuhan. Amen. Muna sacramentals. Kung mo niya, nakaambit na ta sa gahom ni Kristo, nabunyagan na mo? Check. Check. Nakumpirmahan na mo? O, katong wa maningog, pakumpirma na mo. Kumpirma po mo padung kasal. Kinahanglan magpakumpirma. Ang confirmation, maunay strengthening the gift of the Holy Spirit. Maunay official teaching sa simbahan. Asa ma-strengthen ang gift sa Holy Spirit? Confirmation. Kumpirma. Nakakumpirma na ang uban mo pa. No? Pakumpirma na mo. Ika, mga 12 years old, pwede nakakumpirmahan. Ikatulo, nangumpisal na mo. Check. Ikaupat, nakakalawat na mo sa lawas ni Kristo. Check. Ikalima, nakasal na mo sa pare. Check. Maningog ang uban. Pakasal na mo. Kining lima kung naana ninyo, naamoy gahom gikan ni Kristo. Ang inyong gahom gikan sa sakramento. Diha gipalatay ni Kristo ang iyang gahom. Diin, way laing latayanan sa iyang sakramento.
Nya kung inyo na nadawat, nya na, renounce na ninyo ang inyong pagdulog albularyo, inyong mga kaliwat nga nilapu-lapo, kaliwat pubing daguhoy, na appeal na ninyo renounce. Na may prayer for renouncement diha sa prayer sa simbahan. Kibaw mo, gaan ka inyong panimalay. Ang inyong pag nag-uban sa inyong banag asawa, di na mo sig-away, di na mo irig-iro. Yan naman na-renounce ninyo ang mga occult involvement sa atong kaliwatan. O inyo nang na-deliverance inyong balay, inyo nang i-deliverance inyong balay. Matoy preparation ha, cares? Deliverance ninyo inyong balay, i-deliverance ninyo ang inyong family circle, daghan kayong sakit, mamaayo. Ug mao nay among kasinatian. Og inyo na sadang masinati sunod adlaw. Nalipay mo because kung ato lang gamiton ang mga sacramentals, prayer sa simbahan, daghan iyang ayuhon, dili lang ayuhon, iya pang bag-uhon. Wow! Dahil tawag nako, dahil nag-atang nako sa kumbento, usa ka pulis. Nauli ko alas 9 na sa gabi, kaya ko itok. So, sa ato, Brad, sa Father tabang kami, Brad, di kapoy na ko. Lami na kay ikatulog. Sayo ko nilakaw, karon ako na uli. Lami na kay iligad. Sa Father, naghikog ang akong anak. Ingko nga, asa may mong anak? Na, Father. Mao'y pagbitay niya, Father, sa among sa kwarto, mao'y paghikot niya, mao'y paglukso, mao'y pagsud sa akong asawa. May gani, kung na late lang ang akong asawa, Father, wala na ko'y anak. Sus, naluoy ko. Ako gisulti ang bata, mga 15 years old, taga San Isidro, Bohol. So, dong, anong hikog bang ka, dong? So, ako'y plano maghikog, Father, oy. Nawa di kakibaw, nagkuhan ka, nagbangan ka sa imong liog. Wala, Father. So, wa kakibaw? Wa lagi, Father. Nagtanaw pag kami Passion of the Christ. Kay Bernie Santo man to. Sa kano sa amang kanawa, sa imong kaugalingon, pagsud na ko sa among kwarto, Father. Uy, tiawan imong kwarto. Naay nagpuyo, infested ang kwarto. Tungod kay infested ang kwarto, doon na sila ma-feel, matud pa sa bata, doon na ma-feel jud niya, sumo na hinungdan nga na-possess siya. Walking possess man ang bata. Kay wa siya kay baw sa iyang gibuhat. Akong gingnan ang tatay, Brad, imong bata, walking possess. Unsa man ang walking possess, Father? Daghang yawa sud sa lawas. So, sure, Father, kanormal na akong anak. Kung tinuod, nga wa ni mamakak nako. Kaya ingon man siya nga naghikog siya, nga wa siya kay baw. Hindi walking possess. Yun siya nga, Mama, Father, siya, sige, mag-andam ta, mag-amput ta. Ato ta dito sa ubos sa kumbinto. Pag panguros na mo, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, may kirig ng bata. Pertindaghan ang yawa. Sud sa lawas sa bata. Ng usang oras na mong prayer, wapa may mahuman, nagpa-laban ako ni Mama Mary sa magrosaryo ta, Brad. Kitang tanan, magrosaryo. Pagkanta na mong Salve Regina, niguwa sa mga yawa, ni suka siya. Suka. Pag suka sa bata, isa, gidutas pamati na ko pa, oy, gaan kay pa. Uy, ganong nabasa man ko pa. Uy, ganong, asa di pa? Nagusang mata di pa? Wa di kalibutan ang bata samtang nag-interview ko. So ganong niya man ta din pa? Uy. Gabi naman. Ya pa nindot kayo, nya kumusta man mo pa? Ma, kumusta man po ka? Naulian ang bata. Pero ang gingnan ang tatay, iniguli ninyo sa inyo ha, indeliveran siyang kwarto. Ni-react gapon ang bata. Kay tuwa sila nagpuyo sa iyang kwarto. Yan empower naman ang iyang papa,
Muna yung pampa mag-deliverance ka na, adlaw sila balay. O mo na, gitawag, ito ganina, I will go. Stop that water. Stop that prayer. I will go. Pag-deliverance sila sa balay nila, karon peaceful na. Wala na ma-feel ang bata, wala na makita ang bata, o karon na-liberate na ila balay because of the prayer of the church. Kunya, kung kitang tanan, ma-empower lang, ug ato lang gamiton, ang prayer sa simbahan, pagkadaghan, nga sama sa mga batanon, maluwas na to, gikan sa kamot, sa atong kaaway. Pagkadaghang pamilya, nga maluwas na to, gikan sa panagbulag, using the prayer of the church, and going to the sacrament. Yan naman, ganun magkabuwag ta, tungkol kay grabe atong kasuko, grabe atong pagdumot, niya ikumbisan na nimo, makadawat makagrasyas Ginoo. Yang grasyas Ginoo mula hutay man. So di nimo kaya, muna mo duol ta sa sakramento. Kaya ang sakramento, muhatag nimo grasya. Nga nung miserable mong naong ron, murag Bernie Santo imong naong ron. Di juga ka, smile. Nga naman, wa pa kakadawat og grasya, sige kakalawat, way kumpisal. Tinoo dili. Unang sa 1 Corinto, kung basahon na, 1 Corinto 11:27. Mag-bless na ta sa inyong sacramentals ron. Ningon si San Pablo sa 1 Corinto, mo din nangasakit ta. Kasi tagkalawat way kumpisal-kumpisal. Si tagkalawat, ngawa ta mo dawat sa mga sakramentos sa simbahan. Asa mabasa ni? Niyan si 1 Corinto 11:27. Basahon nako ha. Busa ang mukaon sa payan sa Ginoo, mainom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Nakasala batok sa lawas sa Ginoo, sacrilege. Busa kinahanglan na matag usa magsusi sa iyang kaugalingon, ug unya mukaon sa payan ug mainom gikan sa kupa. Kaya ang dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inikaon niya sa pain o giniginom niya sa kupa, siya nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Sig kalawat way kumpisal-kumpisal, iyang gisilutan, iyang kaugalingon. Unsa may silot? Ready na mo? Hoy, ready na mo? Doon ay tulo ka silot nato sa kaugalingon base sa maong teksto. Ningon din he, mo'y hinungdan nga daghan kaninyo nagmasakiton. Maoda ini. Mao din hinungdan nga sakit ta. Pila na katuig way kumpisal, mangumpisal pod wa po'y klaro. Tinoo dili. Sus daghana pa natong buhatonon ani. Otro sa din nagwali no. So maningkamot ta, muduol ta sa sakramento. Kitang tanan nanginahanglan sa sakramento ni Kristo. Okay? Mo'y hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton og nagmaluyahon. Luya. Sa bag-o pag charismatic, paspas kayo. Alleluia, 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 Lord. Alleluia, alleluia, alleluia. Ana ba? Alleluia, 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 Lord. Pagkadugayan, nangaluya, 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 Lord. Nangaluya, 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 Lord. Nangaluya, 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 Lord. Nga naman, sig attend sa charismatic, way kumpisal-kumpisal po. Nangaluya. Mga lay minister, bago pa na-install. Sus, di, holy kaya. Di jud managad. Ecstasy. Ining paso diri so solim kayo. Dagko pa kay cross. Dako pag cross sa obispo. Ecstasy. Nya kadugayan naluya na. Nga naman, kasagaran bitaw, ato-ato rin ha, ay lang magsamba ha, kasagaran bitaw di mangumpisal,
Ato-ato ra niya. Alam mo saba. Kining mga driver sa pari. Tinoo dili. Kining labadira sa pari. Kining kusinira sa pari. Kining sigkuyog-kuyog sa pari. Tinoo dili. Ang delikado jud kung ang pari pud utro pong way kumpisal. Sigig pa kumpisal, no utro pong way kumpisan. Sa pamailain, og tungod silot ina, maluya na ka sa pagampo, di na kaganahan magampo, silot din na. Muna'y timailhan nga sigag kalawat way kumpisal. Hibawan na ninyo. Magrosaryo ta mga anak, mayon ninyong lula, magrosaryo ta mga anak. Kapoy lula, oy. Nya Facebook. Dula sa ang rosaryo na ito, kapoy lagi. Uy, no. Magkimaya ka, Maria. Buno ka yung kasagi. Silang tanan nakatug na sila tanan, no? Nakamata man itong sa, huy, wapata mo magrosaryo. Kapila naman itong misteryo. Sa kalimot, balik. Daw insect, nag-ampog rosaryo. Kapuya naman siya, balik-balik. Pagkimaya ka, Maria, na, puno ka sa grasya. Pagkimaya ka, Maria, parihula. Parihula. Amen. Kana ding maluya na tas pag-ampo, muna silot din na. Maluya na ka sa pagsimba, silot din na. Nangaluya ka mo. Sa una, sos. Paspas kayo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ang lapas siguro yung yes. Kay dasig lagi kayo. Pero karon, naikita, oy. Saan man to si Brad? Oy, nag-yes, ra ba to? No naman. Brad, mag-prayer meeting na ta, Brad. Mag-praise and worship na ta, Brad. Busy, Brad. Busy. Naluya naman, oy. Silot day na. Muna'y sign nga sigag kalawat way kumpisal. Kaya nga naman, kung sige tagduol sa kumpisal, ma-recharge ta. Mura kag cellphone nga nalubat. Kabantay na gani kang wat na kay ganas praise and worship, kini, na lubat na ni. Sa buhaton ninyo, charge. Kung sa may buhaton ninyo cellphone na lubat, charge. Nya asa man ta mo charge? Sa sacrament. Amen? Mura ni tambal na to. Nya, ang imong kaluya, mapulihan og kadasig. Nya, kung dubli na imong kadasig, daghan na ang makabig. Amen. Ang sekreto, sakramento. Tanawa mo yung mga santos, sira yung pangumpisan. Nga naman, ang mga santos, makasasa yung dako. Ganong nga santos sila, dili tungod sa ilang kabuutan. Nga santos sila, tungod sa grasya sa Ginoo. Naasa man mo makuha ang grasya? Sa sakramento. Amen? So, ang mga pari, naluya na, awa na kumpisal ng pariana. Ang minister naluya po, natakdan sa pari. O niya ang charismatic, otros ang naluya. No? Na yung mga doldool sa sakramento, nagsalig na sa atong kaugalingon. Kitang tanan, obispo, kardinal, santo papa, magpanon ta sa pagduol sa sakramento ni Kristo. Ug ang atong kalipay, kompleto. Amen. Nganong gubot inyong panimalay? Nganong gubot ang inyong banay? Si nanay way kumpisal, si tatay way kumpisal,
mga anak ko'y kumpisal. Father, wa ko'y klaro. Ingon pong asawa, otro sa kong way klaro, Father. Ang among mga anak, wa ko'y klaro. Liwat ninyo. Nakaroon kay nga wa man tay mga klaro. Nanginahanglan kita sa klaro nga grasya sa Ginoo nga di na maluad ang sakramento. Gubot inyong panimalay, posible wa may mga kasal. Go to the sacrament of matrimony. Amen? Yan di mo magkasinabot, bisag nakasal na mo, go to the sacrament of confession. It will lead us to Christ, the King of Peace. Atong pakpakan ang Ginoo. Uy, dapay ikatulo. Unsa to'y una? Nasakit mo. Ikaduha, naluya mo. Ikatulo, na ikatulo. Worst thing ikatulo. Ang ikatulo, ningon San Pablo, nangamatay mo. Dili physical death ang ipasabot ni San Pablo. Kay mga matay man tang tanan. Di man ta para ning kalibutan na. Spiritual death. Ang kinabuhi sa ang kinabuhi sa atong espiritu. Di ba ang kinabuhi sa atong lawas, ang atong espiritu? Mawa ang atong espiritu patay ang atong lawas. Kaya ang kinabuhi sa atong lawas, ang atong espiritu. Kinsa naghatag og kinabuhi nimo? Ang espiritu. Pero kinsa may naghatag sa kinabuhi sa espiritu? Yan naghatag sa kinabuhi sa imong lawas? Grasya. Kinsay maghatag og kinabuhi sa espiritu? Grasya. Manang sa San Juan 1:17, ang balaod miabot kanato pinaagi ni Moses. Apan ang kamatuuran o grasya miabot kanato pinaagi ni Kristo. Kinsa mo hinungdan nga niabot ang grasya ug kamatuoran? Si Kristo. Diin gipalatay ni Kristo ang grasya ug kamatuoran sa iyang sakramento. Sus, kung kitang tanan magpanon kanunay sa sakramento, peaceful. We become an instrument of God's peace. We become the instrument of God's love. We become the instrument of God. Make me an instrument of your peace. Nakaron kay kining mga way kalawat ron. Si kalawat wa pay kumpisal. Buhi pa na pero patay na. Talang tikian ni daghana ding patay, Father. Nana sa San Juan, Lucas 6:90, ningon ang batanon, Lord, musunod ko nimo. Mingon pod si Kristo, sunod. Yun na pa, Lord, ako sang ilubong akong papa kay namatay. Ingon ang Ginoo, pasagdi ang mga patay, maglubong sa ilang minatay. So doon ay minatay gihatod, ang puro naghatod, puro pod patay. Ang ilang gihatod minatay, ang nanghatod pod puro pod patay. Nakaron kay nangamatay man ta tungod sa tong sala. Kinsa may makaluwas na to niini? Mo namingon ang Ginoo sa mga pari. Panglakaw kamo, banhawa ninyo ang mga patay. Inig-uli ninyo sa inyo ha karon. Niguli ninyo sa inyo ha karon. Mutampad mo sa inyong bana nga way simba-simba, way kumpisal-kumpisal. Nagtampad na mo. Iniguli ninyo, gitandayan mo. Wala gitandayan ko sa patay. Ang gitandayan po, trupong patay. Naunsaon man nga nangamatay man tang tanan. Tungod sa sala. Nga wa na to makumpisal, hangtod karon. Wanang gisugo ni ang mga kaparian, panglakaw kamo, banhawa ninyo ang mga patay. Kanus amo mabanhaw, panahon nga mo duol mo sa sacrament of confession, sacrament of anointing of the sick, Eucharist, matrimony, baptism, confirmation, you receive the life from Jesus Christ. Inigduol ninyo sa mga pare, kini,
Inighuman yung kumpisal, kininabanhaw na. No? Ang akong tatay nabanhaw na. Ako pod, utrusang nabanhaw. Tikan sa kamatayon sa sala. Amen? Ug tungod ni ana, naandam na ta, nangabanhaw na ta, di ta mag-deliverance, kay lisod man kay mag-deliverance ka dito, nya patay pa ka. Nya ikay mo react, in the name of Jesus. Na ano ba siya nahitabo na mo ana, daghan. Pero ay mo kagool, ay mo kahadlok. Nothing will harm you. Nothing will harm you. Naaisimbahan nato, naiteam nato din sa Sugbo, ako di, na sila si Brad Chino, na sila si Brad Vicente, na sila dinhi. Sa ato, duol mo nila kay ila mong tabangan. Di man na siya magic. Pero kung inyo na buhaton ang pag-purify, pagduol sa sakramento, mga banhaw ta. Kaan ka ito pamati sa lawas. Doon ay manglibak ni mo, relax na kay ka. Di na ka matandog. No? Ingan ka, panalangini ang akong mga silingan nga marites o Ginoo. No? Nag-ampo ako kanila, relax na kay ka. Pero gwapa ka panalangini sa mga sakramento, sira ka wali-wali, way kumpisal-kumpisal, adi ka palupig. Ikaw may sakto. Nayawaan na kaana. Pride. Kanang ikaw rin sakto, pride na siya. Garbo. Ang pagpataas, maka-impas. Ang pagpaubos, makatubos. Amen? Inig uli ninyo sa inyong bana, inyong balay ron, nagdiyaw-yaw ninyong bana. Relax na ka, no? Lord, mag-cross kog holy oil, no? Cross na. Kinsa man ang kansi, siya, ikaw, no? Natog na ka na yun, no? Duta sa tug. Imong bana, katugan ako ni mga. Alkansi siya. Yan na yun, tugan na, i-deliverance. In the name of Jesus, spirit of anger, I command you. Nakurusan ni mong agtang. No? Inig mo react gani, no? Ida din sa team. Yato nila doon sa team. Yan naman, ang holy and exercise oil, dako kay naggamit sa Ginoo, gigamit na sa Ginoo, pag-verify, pag-determine sa usa ka tawo nga walking possess. Sama pa ng litan, atong usang albularyo, bago lang, ang albularyo suko kay nako. Daga kay na albularyo na suko nako ron. Pero sagdi lang, ako lang isulti ang tinuod. Di man wala man personaline. Nga dili gikan sa Ginoo ang gahom nila. Gikan sa tong kaaway. Kung maadto mo dito, the more you risk your family. Risgo kaayo. Wala nga, sagdi lang, mapamamahibaw, karon pamamahibaw. Ang mong albularyo, suko kay nako. Ang iyang asawa, sigtanaw sa live. Nang putol-putulon bitas mga followers na to, ila putol-putol, reels. Nya iya pong send sa yang bana. Yang bana, doon na sa orasyon nga tagulilong. Na sa orasyon nga di siya matablan og bala. Na sa orasyon nga di siya madutlan og kutsilyo. Og sundang. Og mananambal siya. Daghan kayang naayo. Mingon siya sa iyang asawa, ikaw ha, panati kay ka ng Darwin, ayaw sig paminaw ng Darwin. Magbuot ulo ng Darwin na, labtanon. Daghan ko natabangan sa, niya kung unungunin ako, kisa may mutabang nila. Ya? Gahom, tahas gunis Ginoo nako, nang butaan man ta. Suko kay siya. Kaya ba mo, kinsa rin, unsa rin naka-converted niya, naka-enlighten niya, dili ang akong mga live niya mga pagpaambit sa pagtulunan sa simadili. Kaya ba mo, unsay nakapa-convince niya, ang holy and exercise oil. Gihaplasan bitaw na siyang asawa, ang likod, kainit, ana, init. Gipainom pa bitaw holy oil, imna. Niinom ang po siya, suka-suka. Og nawa siya siyang kaugalingon, umingon ang mga demonyo siyang lawas, don't bring me to Darwin.
Kaila namang yawa na ko eh. Murag nagsunod po ni sila sa Facebook. Murag followers na po ni nato yung mga yawa. Wa pa gani magkita. Ningon na rin, don't bring me to Darwin. Never, never, never again. Say never, never again. No? Ningon po yung anak, si Papa nag-in-English. Unya, gididyuhan, na-post na nato sa Facebook. From time to time, mag-post ko og mga, gamay lang kaayo, 30 seconds, pero di na ko ipakita ang naong. Aron, pagpakita sa katawhan, Satan is real. Usa sa nga final battle ni Satanas karon, pag-destroy sa atong family. Mao nay number 1. Nabungkag na gani mo, lipay kay yawa na. Successful si Satanas niya na. Mao final battle niya, family. Yang awayon ang family. Manang away balihon nimo, yawa. Muna nga, mga kaigsunan, nga ani adin ni karon, padayon ta sa pagtuon sa atong pagtulunan. I hope maganahan mo mutuon sa pagtulunan nato. Pinaagi na ana, madawat na to ang gasa sa Espiritu Santo. Ang kahibalo nga tinuod, kay false knowledge is very dangerous. False knowledge is very dangerous. Katong mga albularyo, kay bawo mo, ipakita mas siyang mga anak sa video. Sus, nanguros siya. Hinuo ko. Sakto si Father Darwin. So, kanang inyong sacramentals, ayaw ito na nyo i-decorate sa inyong balay. Gamitan na ninyo. Mahurot na, ay mo kagool. Duol mo sa inyong pari. Ikatikais inyong pari. Father, daghan kag matabangan kung mo-bless kas mga sacramentals. Tabangi ko ninyo pagkatikais sa atong kaparian. Amen? Lipay ko karon kay daghan na kayong pare nga interesado. Karong sunod adlaw adto ko sa San Negros, San Carlos. Ang nag-invite nako obispo na. Yan ang patudluan ang atong kaparian. Kinsa may known healer karon, mga albularyo, mga laygo, Tinoo dili. Pero karon ato ibalik ang pagtulunan sa Ginoo, ang sakramento. Dili lang pag-ayo, dili lang paghingilin sa yawa, iya patang bag-uhon. Wow! Hinay-hinay. Alam mo, pagdali. Hinay-hinay po mabago inyong bana. Ayaw mo pagdali. No? Amen? Regular reception of the sacrament. Mo gikinahanglan nato. Di ka maluwas sa imong kabuutan. Di na makaluwas na imo. Kanang imong kabuutan, daghan kang natabangan, daghang scholarship program, daghan kang napatukod nga mga building. Di na may makapalangit nimo. Kaya kung kadang mga maayo na itong nabuhat mo rin ay basihan nga maluwas ta, dili mo po na makaluwas na to. Na makaluwas na to, only the grace of God. Nga mag-purify sa imong daghang kaayuhan. Kung sama ng, daghang kay mga buhat karon doon na po kay intention. Aron ka mo sikat, aron ka mo lansad rong eleksyon. Uy, hapit na ba eleksyon? Kano sa eleksyon? October? Oh. Unang pili adyo ninyo ang dunay abilidad. Kining tulo ka, dad ha? Unsa to? Dunay abilidad. Dunay kapasidad. Dunay dignidad. Kanang tulo ka dad, bantayi dyan na ninyo. Yung pagbantay pod mo kay makalipat ra ba ning kantidad? Tinoo dili. So ug pili na to kanang tulo ka dad. Dunay abilidad, dunay kapasidad, dunay dignidad. Nya makalipat man pod ning kantidad. Amen. Unang ampo jud ta ato buy ampo ato mga nanagan
Nakita ang tanan magiyahan. Yang atong pagdagan para sa Ginoo. Dili para sa to kaugalingon. Ya kung para sa imong kaugalingon mo na makita na sa imong sinultian. Kung para sa Ginoo, makita po na sa imong gawi ug sa imong taras. Mo na nga katawhan sa Dios kaniya dinhi karon. Gamita tun-in ninyo ang prayer sa simbahan, palihog, mo na i-promote, please, mo na i-promote. Nya daghan na kayong na-inspire nga mga pari karon. Karong February, matag pugog talk sa retreat yun. Nibalibad man ko kay retreat man. First time na nako. Ang kabatanon ako nga pari, nga mag-retreat ko mga pari nga karaan na ang nasa kong atubangan. Anong ako mampod? Anong katubang nauna din ako? Anong ako mampod? Pero sa si Jeremiah 1:5, si Jeremiah ay may pinakabata nga sa mga propeta. Umingon ang Ginoo, Jeremiah, ikaw ang ipadala ko sa nasod sa Israel. Ningon si Jeremiah, ayo Lord, bata pa kay ko. Bata pa kay ko. Umingon ang Ginoo, ayaw pag-ingon nga bata ka pa. Kaya akong hikapo na imong mga baba. Aron imong isulti, dili imuha, kundili akong mga pulong. Amen? Unang nga, daghan na encourage nga mga pani karon, inspired by the teachings of the church. Wakoy laing promote ani dili ako kagalingon. The prayer of the church and then the sacrament of Christ. So kung kitang tanan, wow, amazing. Kung kaming panahon ni Padre Pio daghan kay nga bag-o. Panahon ni Padre Pio, ano man, si masag lingkod sa kumpisalan. Nya kaming pare kay wa naman may lingkod-lingkod. Ngano ka? Wala nga atong encourage sa itong mga pari nga doon na regular nga schedule bisag once a week. Tanawa si Padre Pio, mga class bisag natural nga sakit na nga ayo because of the sacrament. Amen? Not because of Padre Pio, because of the sacrament. Sus, kung kami mga pari magkugilang dili sa misa, kay uban sira bug misa. Napu na kami sa di na maayo. Hoy. Di na jud maayo. Napu na kamisa. 15 na kamisa, di na maayo. Di na pastoral reason. Reason of the pastor. Tinoo dili. Ug maunay ka matuuran. Wa na mi panahon sa pagpanglingkod sa kumpisalan kay sige ra mig misa. Hoy. Ano sige man pod mig misa, daghan magkolekta. Nya diha sa kumpisalan wa man jud oy. Ug maunay ka matuuran mga kaigsunan ko. Yampo mi mga pari. Yampo mi nga mahigugma mi sa pagpaambit sa mga sakramento. Daghan ang mga bag-o ug daghan ang mga ayo. Amen. So karon alas 10:20 naman. Mag-bless na lang ko sa inyong mag-open forum lang ta, tulo lang ka question siguro. Kutob alas 10:30, 15 minutes lang, open forum. Doon ay mangutana. Ay, sister, na mangutana. Father, mamalihog lang ko og Father, mamalihog lang ko. Before ka mangutana sisa, katong dunay mga habak, palihog ko og surrender sa atong mga kauban na nag-itom og uniform diha. Ihatag ninyo inyong mga habak ha. Sis, pangutana. Father, mamalihog lang ko pa-explain kung unsay epekto sa mga kanang kay ang mga services kanang church services sa mga laing tinuhuan manggod Father is available kayo sa YouTube. So unsay effect ana kung ang Katoliko magsige og punay og watch ana Father? Di klaro ang kuan, di klaro ang murag mag di klaro ako imong pangutana. Father, mamalihog lang kung pa-explain unsay effect sa mga Katoliko nga nagpunay og tan-aw og
church services nga dili sa Katoliko. Sig tan-aw. Mas maayo nga inyong tan-awon ang mga preacher, labi na sa mga nag-promote sa mga pagtulunan, nag-elaborate sa itong pagtulunan. Kay kung sige mong tan-aw sa mga laing tinuhuan, labi na og na ay mga doktrina ana na against sa atua, mahiluan ka. Unang mubalhin ka sa ilang pagtuo. Mas maayo nga daghan na kaitaron ay punto por punto, na mga Catholic vlog na to, mga vlogger na nag-promote sa pagtulunan sa simbahan. So ato ihawag ang mga Katoliko na maminaw ta dito. Daghan naman. Kaya kung magsige mo paminaw dito, mahiluan dyan mo. Mura mo og ilaga ba? Nga nalipat, nga doon ay recommend. Tinuod niya pagkaon, pero gamay ra kayong recommend. Mao sa na mahitabo ninyo. Nindot kay paminawon sila, pero doon ay gagmay nga mga hilo, recommend. Og tungod ana, inikaon sa ilaga, perti ng busuga, naapil og kaon ang recommend. Patay ang ilaga. Patay imong pagtuo sa matuod nga simbahan. Amen? Next question. Brad. Tara sa pikas ang mic, Brad. Hello, good evening everyone, mga brothers and sisters, no? I'm from Liloan. Hindi ko taga dire. Pero naabot yo kay subscriber ko nimo at the same time nito ko sa Sacramental sa atong church. So akong question, Father, is kanang online mass nga kuan every Sunday sa Catholic, accepted ba na siya, Father? O ang mga kuan ana, for example, nag-blessing ang pare, kuan ba na siya? Kanang na-bless po ang atong gipa-bless niya gikuan sa online? So salamat kay bro. So online mass alang na sa mga OFW nga way pare. Nya kanang online kita nga na dinhi karon, daghan kay tag pare. Ay na mo pag kuag online, duula ang inyong pare. Ikatikais. Katong mga pare nga kuan pinaka the best is actual. Muna ka mga online, tungod lang na kay way pare sa OFW, Saudi, labi ng ubang mga lugar na Muslim countries. Lugas ganan sila mo avail. So pero kita nga naadyoy daghang pare, adto jud tas pare nato, ha? Duol ta sa mga pare. Ang lucky charm ninyo kana mga kining mga feng shui, kana mga punsiras ninyo nga paswerte, i-appeal ninyo og surrender. Too. Okay? Sisa pa ilay mamutana? Maayong gabi, Edre. O kanang mga lana ninyo nga dili olive oil ay na i-appeal. Olive oil atong i-bless. Dili BB oil. O kanang inyong cross nga double-sided na Kristo Dios pikas sa Kristo's likod. Di na pwede. Maayong gabi, Edre. Akong gihangyo ang atong mga kaigsuonan sa jutayng kahilom para di bagdungog ta. Jutayng kahilom lang. Maayong gabi, Edre. Base sa akong nabasa o na akong nasabot ni Mudre, nga akong feeling nga na akong anak naasad anak tingaling namugod siya ka ng hatred nga wa mi kasabot. Unsaom na ko siya pag deliverance nga wa man siya dinito siya sa Amerika. Naunsa siya? Na siya hatred. Hatred? Nga wa mi Hatred. kasabot. Oh. Okay, salamat sis. Na-prayer na inner healing. Na-prayer for inner healing sa prayer of the church. Ito mga traumas niya, wala kay bao. And then, ikatikay siya, nga mudawat siya sa sacrament. Tuwa siya sa layo, Father. Ito lagi gawas, ito may pari dito. Ikatikay siya, nga muduol sa sacrament. Ha? Dili man gid siya mo duol, dili siya mo duol namo magpalayo gid siya namo. So unsaon na mo siya pagtabang di sa siya mo simba. Pila edad niya? 30 mag 33 na. So, daghan na kayo siya mga input sa iyang hunahuna sa mga secularism, posible sa mga protestante. Kinahanglan yun siya makatikais. Ang iyang gikinahanglan is catechism. Kaya wa siya appreciation sa sacrament, kay lack siya og catechism. Ang problema na sis is catechism raman. Ha?
dili na ko siya pwede ma-deliverance kay for now akong gibuhat pag ampo ra man gyud. Ang naitabo atong bana bitaw sa dito sa Bukidno, sa Butuan, wa yang bana diha. Diha ra siya nag-prayer of deliverance sa iyang altar. Iya ra gi-mention ang name. So in spirit of disturbance, spirit of chaos, spirit of confusion, I command you to depart from my husband Mao na akong gibuhat in front of her altar. Nya naulian niyang husband, nagkuyog na sila ron. Ha? Nagkuyog na sila. Okay. So itong prayer book, pwede ito nimong gamiton. Intention sa iya ha. Distant nga prayer para sa imong anak. Pero ikatikais gapon. Kung mahimo magstorya-storya ra gud mo. Storya ay siya about catechism. Kinahanglan imo siyang tudluan sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran ay maghatag na kagawasan. Nya iampo siya kanunay. Nya appeal sa imong mass intention, nya sa rosary nimo, nothing is impossible with God. In His time, sister, in His time, ay pagdali, in His time, in God's time, kaya di ikay makausab niya ang Ginoo. Amen? Go ahead, sister. May gabi, Father. Kanang daghan lang yun na confuse ani ba kanang kung makasal ba sa civil, pwede ba makapangalawat? Okay, salamat. Pwede ba makakalawat ang kasal sa civil? Mura na nang nag-live-in. Dili, sister. Wanang sa 1 Corinto 11:27, amo kaon nga wa magsusi sa iyang kaugalingon, nagpasipala sa lawas sa ato Ginoo. Mo na nga kay gisibil naman mo, gamay nila kuwang. Kay baw mo ang kasal sa simbahan, simple raman jud, basta mosunod mo sa regular schedule. Wa man ay bayad. Basta na may regular schedule sa kasal. Kada semana dito sa atua, every Saturday, 8 a.m. dito sa Amua sa Valencia, Bohol. Bro, kota na? Mga brothers and sisters, ato lang hinaya ng atong hunghong ha, kay kung kitang tanan naghunghungay, mudako na gyud ang tiyong, di maklaro na. Murag nagyagaw na, murag nas merkado. Okay? Sige. Una sa tadiri, brada. Hello. May gabi, Father. Kanang ako'y pangutana, Father ba? Kanang rosaryuhan nga isuot, Father. Dili unsa man na siya, Father? Kay naamang ko ning ingon nga dili kuno na maayo. Una nangutana jud ko, Father, Di kay maayo ang isuot ba kay magsuot ang man ko. rosaryuhan. Rosaryuhan, Father. Maog. Okay. Salamat, Father. Salamat. So, watay doktrina nga di maayo ang pagsuot sa rosaryuhan. Watay doktrina ana. So, pwede nimo isuot nya lisod po si kag suot wa pay rosaryo. Ang pinaka best imo jong iampo ang prayer sa simbahan. Labaw pa na sa pagsuot. God bless. Go ahead, Brad. Yes, good evening, Father. Akong question kining sa confession bitaw, Pads, nga pwede ba mo yung nga sa atong mga sala nga may nga apil tong wala nako madumdumi? Nakalimtan nimo. Okay. Pwede ba na, Pads? So, nindot sa na, after na sa imong pag-examine, wala na dyan mo mayroong dumi. So, mana. Basta ilua sila amahan, kaya sila mahibaw sila gibuhat. So, wala na mo mahinom dumi. After na sa pag-examine nimo sa 10 Commandments o sa 7 capital sins. Okay? Apil na. Kung mayon ang pare, ipasaylo na imong mga sa tanan. Napasaylo na na. Basta imong ipaningkamutan jud. Wala nimo tuyua ba? Okay. Thank you, Pads. Thank you. Good evening, Father. Ako lang pangutana, Father. I came from Mindanao. Ang akong tatay, intra po na ng mga kanang tambalon po niya. Ang naibalaan ako, murag diwata siya, halad-halad. Unsay epekto sa amo nga kami mga anak. Okay. Nga anak Kasi mga itikto. sa amo nga mga anak. So, salamat kay Brad. Muna nga, dunay mga anak ron nga wa joy pag-asinso, financial crisis. Nya dili stable, gubot
Tungod ba na sa occult spirits? First, second, third, and fourth generation maapektuhan ana. So karon ang atong knowledge is power. Ang pung sa Ginoo maka-purify nato. Muna nga nagtukod jud ang Ginoo og simbahan. Kaya na-contaminate man tang tanan. Kita tanan jud way mamisik. Munang duol ta sa sacrament bro, ikatikay si mong papa. Kaya dako kay impact kung makatikay sa atong mga katigulangan. Unya, kung makadawat ka sa sacrament, muna the greatest protection nato tanan. Muduol ka sa pari, unya mag-deliverance na ka, ma-break na ang curses, ma-break na ang seal and consecration. Yung may tabugod na, ang whole family consecrated and sealed to the unclean spirits. Katong nagpadugo og balay, nagpadugo silang sakyanan nga bag-o, you are sealed and consecrated to unclean spirits. So sa buhaton, ay mo kagool, naay sakramento sa simbahan. Naa ang prayer sa simbahan or sacramental sa simbahan, makatabang nato tanan. Ayaw kahadlok, Brad. So far, Father, ang tanan, nabunyagan ako tanan, niya nakasal na pugo sa simbahan, napabagihapon epekto na ako, anak, nga ang tanang mga sakramento nga nasa simbahan, ako naman nadawat. So nabay apekto na naagyapon kung wa nimo gi-renounce. So important element nga ma-renounce na to. So atong ma-recite ang prayer of renouncement. Nya human ato renounce, atong i-consecrate ato family. Atong i-consecrate ang atong kaugalingon sa Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mama Mary. Kaya ato namang gi-renounce ang mga occult involvement sa atong ginikanan o sa atong ang mga ancestors. Human na to kay na may vacuum. Nawa man to kay ato pang gi-renounce. Ato na pong i-consecrate. Renouncement and consecration. Nagapon sa prayer. I-consecrate na to kagalingon sa Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mama Mary. Sumuo na ang ma-break na yon. I-pray na to tong deliverance, breaking the seal and consecration, breaking all curses nga effect sa occult spirits. Itong prayer of deliverance, imo tong gamitan. Kung imo na ang kuwang na nimo brad, na nimong sacrament. Ang kuwang nimo ang sacramentals. Nga mauning prayer of deliverance. Kay dunay mga madre ron, moadto sa office nato, siyam ka madre walking possess. Moadto sila karong sunod semana dito sa office nato. Hindi na to katuhuan, danan nilang sakrament. Ang kuwang nila brad, ang renouncement. Ang pag-renounce o ang pag-break sa curses na may doorway sa evil spirit. Wa pa man ma-renounce. So nagpadayon pa nila, bisag madre na sila. Tuan na sila sa Adoration Chapel, giharas ka pun sila. Tungod kay wa pa ma-renounce. Kinalan pa sila dugang processing. Kay grabe man ang occult spirits nga naa sa mga madre. Siyam ka madre ron. Pero doon na ako'y napo ka madre nga walking possess. Nya madugangan, ika-19 ning siyam. So brad, ay kahadlok na ng prayer sa simbahan, mao na nay atong protection. Amen? Amen. God bless. So makausap pa, hinayan lang nato atong hunghong ha. Kay dili magdungog. Last two questions na lang kay nami giapas nga barko. Mabiyaan niya mi. Go ahead. Maing gabi Father. Kanang unsa na ka tinuod Father kanang kada bitaw na ay mamatay unya ang uban butangan og rosaryuhan sa kamot kay dili kuno na maayo kay magkatay-katay unya ang uban may nga wa kuno unsa may maayo ana tinuod. Salamat nanay. Manaa man ay rosaryuhan mga matay tang tananay, no? Ang kamatayon parte sa atong realidad. Unang nay, daghan kay totoo. Ayaw mo pagtudlo sa mga too-too. Kay maunay contamination nato. Tanang mga nanay, lula dinhi, ayaw na ninyo itudlo ang inyong nakatunan gikan sa atong mga pamahiin, mga superstitious belief. Ano man, Mateo 15:9, ningon ang Ginoo, kawang ang inyong pagsimba kanako. Kay inyo pang gitudlo ang pagtulunan nagikabilin-bilin sa inyong katigulangan. Di mo ganahan makawang inyong pagsimba, ayaw ninyo sunda ang tuo-tuo.
Okay. May gabi, Father. Kanang adlaw nga Domingo, ug dili ta makasimba, Father. Mortal sin ba na, Father? Okay, nindot pangutana. Ang pagsimba ba sa ang di pagsimba ba sa adlawng Domingo, mortal sin ba na? Ang tubag dili automatic. Kay doon na may tulo ka kriteria una ma-mortal sin. Ayaw ninyo ayaw mo jump into conclusion dayon. Depende. Brad, depende. Una, kanus sa mahimong mortal sin, full knowledge, full consent, grave act. Kadang di pagsimba sa adlawng Domingo, grave act na siya. Dako nga sala. Pero di pa automatic mortal sin. Kaya katong maong wa mo simba, di man full iyang consent. Kaya doon naman siya masakiton. Manang wa siya kasimba, di wa mo bantay lain. Sa ito pa kung wa lay ang masakiton, musimba dyan siya. Full iyang knowledge, pero di full iyang consent. Gusto ko musimba, pero wa mo bantay, dili ka biyaan akong masakiton. Nasabtan ni mo, Brad? Wa siya kasimba, pero wa ka kasimba, full imong knowledge, full imong consent, grave act, mortal sin siya, Brad. So dili ta mo ditsog decide o conclude nga mortal sin. Bisan gani ang pagpatay dili automatic mortal sin. Depende siya. Grave act siya, dako siya nga sa. Pero kining tulo gani present, full yang consent, full yang knowledge, grave act equals mortal sin. Father, ang pagpatay dili mortal sin, dili automatic. Pananglitan, imong papa pulis, naghinlo siya ang pistula. Ang imong manghod nga 5 years old, gikuha ang pistola, gipusil imong papa, patay. Mortal sin dili. Dili. Di man full ang knowledge. So ayaw ninyo i-evaluate ang action ang moral action sa iyang action itself. Ato i-connect sa person. Depende, Brad. Kung full iyang consent, full iyang knowledge, niya grave act, check, mortal sin. Pero absent anang tulo, dili ka makaingon nga mortal sin. Nasabtan? Okay. May gabi, Padre. Last question. Sala ba, Padre, ang pagpanugal sa tari? Saan sa Brad? Kanang manugal ba, kanang manari, kanang sala ba na siya, kanang Tari, manugal ang tao? tari. Oh. Ang tao manugal ba, sala ba? Manugal. Sala ba ning manugal? Oh. Okay. Una, kanang imong sugal nga imong sweldo imo nang gihurot, dako kay nang sa. Nya guli nimo sa inyo ha, wala nay pagkaon imong anak, wala nay pang tuition imong anak, so dako kay na siyang sa. Nya ang imong manok dunay vitamins. Ang nagpatuka sa manok way vitamins. Usahay, wala mabalance ba? Mas pinangga pang manok kaysa mga anak. Ang manok, doon ay pakondisyon. Ang anak, malures. Tinoo, dili. Sayos buntag, ang manok, gitutuan na, gikasungo nga tos kuko. Ang asawa in town, nagsilos. Dili sa silingan, nagsilos sa manok. Kay ang manok sayo kay natutuan niya siya, wa jud ba tutuo. Ang asawa in town, namintana na in town dito sa bintana. Alas 5 pas kadlawon ba namintana ng asawa. Kay nakita niya yang bana, sayo kay ni bangon. Nagtutho nas manok, naghapuhap nas manok. No. Kay ba mo say gisinggit sa asawa, ni kalit lag singgit ang asawa. Kay ba mo say singgit sa asawa? Tuktuga nagminanok na nitang asawa. Eh gusto lagi taong po magpahapuhap. Gusto yung taong magpatutho. Muna, Brad, i-balance lang jud. Kung lingaw-lingaw na imuha, ay lang, ilang subraan ba? Ang sobra may, kano na, Brad? Ang sobra, ang too much, may sayop ana. Kung lingaw-lingaw jud na nimong pag-entertain og manok, pero kung maulipo na ka, ang imong tibuok kinabuhi, tibok oras, tuad na sa manok, naulipo na ka sa manok, asa may dako,
Ang imong ulo, ang uos manok. Oh, dako pa tong ulo, pero daghan ro na ulipon sa gamay nga ulo. Amen. So, makasata brad kung nasubraan na jud. Di na balance tong hunahuna. So ako i-bless inyong sacramentals. Ana ra mo sa inyong himutangan, ayan na mo og duol ako. Di na nato ibutangag holy and exercise water. Ang makabless ana ang prayer sa simbahan. Manang ayan na mo og duol nako. Okay? Ana ra mo sa inyong lilingkuran. Mag-bless ta sa inyong mga sacramentals. Panglingkod lang mo, ayan na mo panindog. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, amen. The blessing of salt. You creature of salt, I purge you evil by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you, through Eliseus the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou a purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may bantasam and wickedness and Satan's cunning be banished. And let every unclean spirit be repulsed by him who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Amen. Almighty blessing God, humbly we implore your boundless mercy that you would dine of goodness to bless and sanctify this creature of salt which you have given through the use of mankind. May all that use it find in it a remedy for soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and a salt from evil spirit through Christ our Lord. Amen. Ang holy and exercise salt, ang inyong saltron, holy and exercise salt. Ibutang sa four corners sa inyong balay, pwede sa ninyo ilubong, panahon nga magtukod magbalay. Or kung natukod na, pwede nyo lubngan o holy and exercise salt ang four corners sa inyong balay. Pwede sa inyong lubngan og Benedictine Medal, Benedictine Cross. Ang holy and exercise salt inyong kanon, gamay lang, kung doon na may gibati sa lawas. Against na sa curses, poison. Nana mabasa na to sa 2 Kings chapter 2 verse 19. Asa to mabasa? 2 Kings chapter 2 verse 19. Daghan ang nagamatay nga niinom sa sapa, kay gi-curse ang sapa, gihiluan ang sapa. Daghang nasakit og namatay. Ang nakaluwas nila si Propeta Eliseo. Sige, gamit ni Propeta Eliseo, Holy Salt. Iyang gisabwag ang Holy Salt sa sapa. Og nahunong ang poison, nahunong ang kamatay. Og magamit na nato against sa palatay, sa hilo. Pero kining tanan, extension to the sacrament. Useless without sacrament. So meaningful na siya with sacrament. Nasabtan? So dool dito sa pare. Di ta kalikay sa pare. Higugmaan ninyong pare. Panggaan ninyong pare. Amen. Nga naman sila ang en persona Christe. Kung saan pare? In persona Christi. Itong pagpakan, itong mga kaparian. Nya mahurot ang inyong salt adto mo sa inyong pare. Amen? Ayaw na mong adtog buhol. The blessing of water. God's creature water. I purge of evil in the name of God the Father Almighty. In the name of Jesus Christ, His Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him, together with his fallen angels, by the power of the selfsame Jesus Christ, our Lord, who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. O God, who for man's salvation, thus dispense wondrous mysteries, with efficacious sign of water, hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element, which you consecrated manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases, whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy a spirit of goodness and an air tranquility, freed from painful and needless snares,
by the sprinkling of this water, may everything opposed to the safety and repose of them that dwell therein be banished, so that ye may possess the well-being the sick, in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ our Lord. May the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sa guli, gamayng salt ang inyong tubig. Gamay nga salt lang ang inyong tubig. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable in power, ever the glorious triumphant one, who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the devouring enemy, who valiantly put down hostile influences. Prostrate and fearsome we beseech you, Lord. Consider kindly this creature of salt and water. Make it honored and sanctify it with a Jewish sweetness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous terror be driven afar. But let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Holy and exorcised water. Ang inyong tubig karon, dili na ordinaryong tubig. Holy and exorcised. Nahimo na silang holy and exorcised because of the prayer of the church. Saan nyo paggamit? Madong mo matog, sprinkle ninyo katulo sa inyong kwarto. Okay? Gamitan na ninyo kanunay. Okay? Nya kung mainitan mo, duol mo sa team din sa regla. Init man kaayo, Pader. Napaso man ni Pader, no? So ayo sa maghikap ron, kay basig mang-react ning uban. Anto ninyo hikapa sa inyong balay. Bitaw. Salamat na sa atong Arsobispo, Archbishop Palma, itong pagpakan sa Archbishop Palma, nga nisuporta sa akode, aron pagpalig-on sa atong grupo dinhi sa ministry sa healing, deliverance, and exorcism. Amen? The blessing of oil. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. God's creature oil. I cast out the demon from you by God the Father Almighty, who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the adversary's power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machinations be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ our Lord, who is coming to judge both the living and the dead in the world by far. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also of the service for acknowledgement, please with regard privilege to bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it to maintain the sick, so that when they are made well, they may give thanks to you, the living and true God. Grant, we pray, that those who will use this oil, which we're blessing your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of visiting from man, made in your image and redeemed by precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of ancient serpent, through Christ our Lord. Amen. So human akong blessing, mag-anointing of senses ko ninyo tanan. Gamitan ninyong holy and exorcised oil. Parang ang mga masakiton nga na din ni karon, inyong kurusan sa mga senses. Ako'y mag-pray, kamoy manguros. Aron, unya na ikaw man natog bless, ha? The blessing of all sacramentals, cross, middles, Benedictine cross, Benedictine middles, incense, candles, general blessing ang sunod. Rosaries, Benedictine cross, scapulars, sacred images, all sacred images, scapulars, handbook, and all the sacramentals in your hands. General blessing ang sunod. Tanang sacramentals ka na sa inyong kamot, Bible, bell, tanan. General blessing ang sunod. Heavenly Father,
Through your Son, Jesus Christ, our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the church. Grant now, in your mercy, we pray a very special and powerful blessing on all their sacramentals that we will henceforth use in the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Dying that through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of the evil one and his legions. May these sacramentals mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted, your priests and people, and to whomever these are used in the exercise of the ministry. Wherever it is kept, men clean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. In the exercise of the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism, may Jesus Christ, your Son, be glorified forever. This we humbly ask, through the same Jesus Christ, your Son and Lord, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So tanan ninyong sacramentals, holy and exorcise sacramentals. Kung doon ay mga madugan ninyong nayawaan, magamit na ninyo. Ipainom na ninyong holy and exorcise oil, monggahi na ilang daan ni ilak. No? Unya, hablasi lang, kinasakitan na. Unya, ang head of the family, in case of emergency, pananita na na-possess, ang head of the family, pwede siya mag-prayer of deliverance sa iyang in case of emergency. Okay? Ang head of the family, ang tatay, ang nanay, kanang prayer book ninyo, ipabasa na. Muguwas ng yawa, mingon ng yawa, I will go, I will go. Onya, i-process dayon sa to team, kinaman tayo team, para mag-guided mo. Okay? Nalipay ba mo rong gabi una? Labaw pa mo sa nakadaog rong luto karong gabi una. Labaw pa mo sa nakadaog og luto. Akong i-anoint inyong senses tanan ha, nya gamitan ninyong holy and exorcise oil. Onya, musirit lang pud mi dayon kay duna nagapas mi sa barko. Amen. Sa barko nga kusog mo pa hinay, hinay mo pa kusog. So gamitan ninyo sa inyong mga masakiton nga nasa inyong tapad, i-cross, pero kini siya, balikon ako, sacramentals rani. Wa ni katunga, wa ni kumingking sa sacrament. Okay? You should go to your priest. So kining mura og cross nga bali-bali, ngani, ayaw ninyo gamita ha, i-surrender ninyo sa inyong pari lang or sa na double-sided nga cross. Basta double-sided, bisag di dagikan basta double-sided, ayun ninyo palita. Basta olive oil ha ang ipa-bless, dili ng baby oil or unsa na mga oil ninyo. Olive oil. Nasabtan? Pwede extra olive oil, extra virgin olive oil. Okay ra na, olive oil, basta olive oil. Doon na ba yung satanic rosary? Ang satanic rosary, kuha na siya, luminous. Why inri? Onya, dunay adlaw sa four corners niya, adlaw. Og sa likod ni Kristo, dunay has. Muna sa satanic rosary. Ang holy and exorcise oil, para sa mga wa masayod, nakabuhi nagpatay dito sa provincial hospital. Nalibaw ta ko balahibo kay sama ninyo nagpa-bless og oil, nibalik dito sa office. Father, mo share lang ko, Father. Doon ay gi-curse, ang una niyang anak patay. Kaduhang anak patay. Ang ikatulo, kaluha na. Kaluha na. So nalipay siya kay kaluha ng ikatulo. Mabawi itong unag kaduha. Pero gideclare gyapon sa doktor nga patay ang kaluha.
Ang doktor sa provincial hospital ni declare nga patay na ang duha niya ka anak. So ang amahan nga nag-desire nga dunay anak, naghilak, nagtsabaw, nigawas sa hospital. Pagawas niya, natapad niya ang sama ninyo, nagpa-bless. O doon ay holy and exercise oil. Ningon siya nga, Brad, gi-curse ko sa akong ex. Ningon akong ex, why mabuhi nga bata nako? Gi-curse siya. O ningon siya, kay gi-curse man ka, gamita ang holy and exercise oil. Ihaplas sa imong asawa. Napili na kauras, why pulso, why heartbeat ang bata. Iyang gaplasan og holy and exercise oil ang iyang asawa. Mutumog sa dili, nabuhi, dili ang usa ka bata, ang kaluha, nabuhi pag-usab. The following day, mga igsoon, niabot ang doktor, kay operahan na ang iyang asawa. Kaya ba mo makaigsunan, na-shock ang doktor. Nganong nabuhi ang duha ka bata, nga gi-declare naman niya nga puro patay, why heartbeat, why pulso ang mga bata. Na-break ang curse using the holy and exercise oil. Kung ang mga pari mag-bless, lahi ning kining oil ninyo ha, ganaan ninyo common oil ni. Unsa ning naan ninyo? Common oil. Pwede gamiton sa pari, pwede gamiton sa laygo. Pero di mo kagamit sa priestly oil. Unsa man ning priestly oil? Mao ni panghilog sa pari sa masakiton. Di mo kagamit ana. Pagbunyag, pag kanang chrism oil, dili mo ayaw mo pangayo ana. Kay priestly oil na. Nasabtan? Kini nga oil nga to gi-bless, common oil. Magamit sa pari, magamit na tong tanan. Na-shock ang doktor nganong nabuhi ang kaluha. Yan ang nadana ron sa tagsa-tagsa ninyo ka panimalay. So karon atong anoint inyong mga senses. Kamo tanan ha? Panglingkod lang mo. Nya kuros gamitan ninyong holy and exercise oil. Manguros ta. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Iduko inyong ulo. You do, I implore, O Holy Lord, Father Almighty, Eternal God, help your servants who wander in uncertainty and doubt to the night of this world, that they may show the way of truth and the knowledge of you. Open unto them the eyes of the heart, the better to acknowledge you as the one God, the Father in the Son in the Father, together with the Holy Spirit, and may they deserve to enjoy the fruit of this covenant now and forever, through Christ our Lord. I sign you on the forehead that you may accept the cross of the Lord. Kurusin yung agtang. Kurusin yung mga masakiton using the holy oil, holy and exercise oil. I sign you in the ears that you may hearken the divine precepts. Ang inyong dunggan, kurusi. I sign you in the eyes that you may see the grandeur of God. Gamitan ninyong holy oil, kurusi inyong mata. I sign you in the nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ. Inyong ilong, kurusi. I sign you in the mouth that you may utter the words of life. Inyong baba, sign of the cross. Consecration to God, our senses. I sign you in the chest that you may believe in God at your dughan. Kurusa na to. I sign you in the shoulders that you may take upon the yoke of His service. Ay inyong abaga. Kuruse. Using the holy and exercise oil. I sign you in the hands that you may work to glorify His holy name. Inyong kamot. Kuruse. I sign you on the feet that you may walk in His ways. Ang inyong tiil, kurusan ninyong holy oil. I sign you in your whole being in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, that you may have life everlasting, and you may live forever and ever. Amen. Receive the salt of wisdom. May it be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Amen. Kaon lang mo gamay sa salt. Gamay ra kay nga salt. Gamay lang. Ayaw ninyong hutda. Gamay ra nga salt.
Malikon ako katong atong gi-prayer sacramental consecration of senses. Kung doon na mo'y sakit, go to the sacrament. May sakit or wala, duol mo sa sakramento. Sa pagduol ninyo sa sakramento, inyong giduol Kinsa inyong giduol? Muna ito i-promote. Og timan ini daghan ang mabag-o, o daghang malig-on, o madawat ninyo ang tinuod na gasa sa Espiritu Santo, ang kalig-on, ang paglahutay, nga gihatag sa Ginoo diha sa inyo ha. Amen. God is good all the time. Atong pakpakan ng atong Ginoo. Daghang salamat. Kinadaghanang salamat. Og way sa payan. Maayong gabi na tong tanan.